sa Roman Catholic Church nga usara ang Dios pero adunay tulo ka persona sumala sa mabasa sa Biblia o referensya nga tugma sa Biblia. Mao kato ang tema o topic nga ilang pagahisgutan. Andam na ba mo maminaw sa atong mga maglaluntugi? Andam na ba? Andam na? Andam na. Karon kay andam naman mo atong paminawon ang unang mamumulong gikan sa positive side o uyon nga panic. Brother Woodrow Makiling. Osbon ako, nagkasalamat, Mr. Moderator. Mga ison, ang Santa Iglesia Katolika nagtudlo nga adunay usa lamang ka Dios. Apan niining usa ka Dios, mga ison, adunay tulo ka managlahi nga persona, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Ang Amahan, Diyos, nga walay gigikanan. Ang Anak, Diyos, nga gikan samahan. O ang Espiritu Santo, Diyos, nga gikan samahan o sa Anak. Ang matag usa kanila nagumot og bugos na kahintang sa kinaiya sa pagka-Diyos. Kuno sa pagkaunsaha ng usa ka Diyos, adunay tulo ka personas, o kung ngano nga ang tulo ka managlahi nga personas usara diha sa pagka-Diyos. Mga ison, kabahin kini sa misteryo sa Trinidad nga dili gyud matugkad sa atong pangisip bilang mga katawhan. Apan ang doktrina sa Santissima Trinidad atong masabot tungod kay ang gikinahanglan niini mauman ang paghibalo sa kahulugan sa mga pulong nga gigamit sa pagsaysay sa maong doktrina. Ang kinaiya kung nature mao ang lintunganay hiyas sa usa ka butang. Mao kini ang makapamaos sa butang nga ginganlan. Ang kinaiya mao usab ang makapahimo sa usa ka pagkamao nga mulihok isip. Mao nga pagkamao pananglit nga makahimo sa tao sa paglihok isip tao nagsukad sa iyang kinaiya sa pagkatao. Usa ang kinaiya sa usa ka Diyos o usa ka pagka-Diyos, mao ang iyang pagluntad sa iyang kaugalingon. O wala siya mga alagad o mag-aagad sa lain sa iyang pagkaanaa. Dugang panini mga ison, ang Diyos is omnipotent, labing makagagahom. Ug labot pa ang Diyos omniscient, pagkahibalo sa tanan. Ikatulo, ang omnipresent, ang pagkanaa sa tanan sa pagkawalay sinugdanan o walay katapusan. Mao kini ang gihiusahan sa Amahan, Anak,
o Espiritu Santo. Ang persona, mga igsoon, nagkahulugan sa pagkamao nga aduna say salabutan, aduna say kabubuton. Mao nay usa sa mga kahulugan sa persona, sa labutan o gawasnon nga kabubuton. Ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo ang matag-usa kanila adunay salabutan. Ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo adunay gawas ng kabubuton. Kay kung wala pa sila sa labutan, wala pa'y kabubuton, wala unta nini kita garon. Munang takos lang magpasalamat sa atong Diyos. Ang Diyos, ang unang persona sa Santissima Trinidad. Tungod kay doon na siya sa labutan, aduna siya kabubuton. Gibuhat niya ang kalibutan. Sanglit, apil man tas kalibutan. Tapos og angay tang magpasalamat kaniya. Muadto ta sa balaang kasulatan. Diha sa Genesis 1:26, niyon ang unang persona sa Santissima Trinidad, ang Diyos Amahan. Himuon nato ang tao sama sa atong dagway o kasamahan. Sumasabot na to nga ang Ginoong Diyos doon na siya'y kauban nga magbubuhat kay plural man sa to pa wala gud siya mag-inusara na siya'y kauban mao na siya mga igsoon. Ya dinis sa Genesis 11:12 ningon din sa pagpakanaog sa Diyos sa iyang silot sa katawhan nga buot magtukod og turi nga mosangko sa langit, siya mingon, manaog kita. Manaog kita. Wala sabi manaog ko. Manaog kita. Manaog kita og libugon ta ang ilang pinulungan. Libugon ta. Sa ato pa, plural. So wala maginusara. Ang Diyos Amahan, mga igsoon, unang persona sa Santissima Trinidad. Apan diha sa daang tugon, sa lagtunon kaayo ang mga teksto nga nagpasabot nga diha sa Diyos adunay kapin sa usa ka persona. Busa kining maong mga pasahe kinahanglan nga pagasabton sa pagpadayag sa Diyos diha sa bag-ong tugon. Timanaw sab nato nga ang Diyos mipadayag sa iyang kaugalingon sa inanay nga paagi. Ang ipahimug-atan nga pagtulunan sa daang tugon mao ang pagkaulusahod sa Diyos. Busa maingon usab nato nga niadtong panahona dili pa andam ang kalibutan kay daghang mga dasod nga nagupot og laing-laing mga Dios. So mga igsoon, diha sa bag-ong tugon ang mga pagtulunan labot sa Santissima Trinidad gipadayag sa upat ka mahinugdanon nga bahid sa kinabuhi ni Jesus. Una, sa iyang pagpakatao, sa plano sa Diyos sa pagpanubos ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad magpakatao, pinaagi sa babayi ug taliwala sa kababayenan. Si Santa Maria ang gipili sa Dios busa kinahanglan masayon siya kung kinsa ang iyang ianak. Ang anghel mingon ngadto, ang anghel mingon ngadto ni Maria,
Maria, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo o ang gahom sa Dios magpabilin diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata pagatawgon nga anak sa Dios. So sa unang kinabuhi sa itong Ginoo, mao gyud ang pagpakatao. Ikaduha, ang pagbunyag ni Jesus, mga isuon. Tapos kabunyagi si Jesus ni San Juan Bautista dito sa Suba sa Jordan. Nakita ni San Juan magbubunyag nga nabukas ang langit. Nabukas ang langit ug ang Espiritu Santo nagpakita sa dagway sa usa ka salampati ug dunay tingog nga nabati gikan sa langit nga nag-ingon, kini ang pinangga kong anak nga gikahimut-an ko pag-ayo. Mga igsuon, mo na'y mabasa nato sa Mateo 3:16-17. Ikatulo, sa gabi sa pagpasakit ni Jesus, siya misaan sa iyang mga tinunan. Misaan siya, nabasa na sa Juan 14:16. Mangayo ko sa Amahan o iyang ipadala kaninyo ang laing manlalaban, ang Espiritu sa kamatuoran. Muna mga igsoon, ang ikatulo, nga mangayo siya sa iyang Amahan, nga magpadala siya sa Espiritu Santo. Aron ang Espiritu Santo maoy magtudlo sa simbahan nga gibili ni Kristo dinhi sa kalibutan. Ang ikaupat, mga igsoon, ang ikaupat, dayon sa kani Jesus ngadto sa langit. Si Jesus imando sa iyang mga tinunan. Mateo 28:19, panlakaw kamo sa tibuok kalibutan, himuan ninyong mga tinunan ang akong mga nasod. Ang motoo inyong bunyagan. Unsay giingon sa atong Ginoong Hesukristo, bunyagin ninyo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pretikaruha, mga igsoon, ang Santissima Trinidad nagikan gayon sa pagtukod hangtod gisugo ang mga apostoles, gipahimugatan pag-ayo sa atong Ginoo, ang Santissima Trinidad. Si Moises sa iyang libro sa Deuteronomio nagpahinumdum ka na to. Deuteronomio Kapitulo 5 versikulo 11, silutan gyud nako ang magpasipala sa akong ngalan. Unsay giingon sa Deuteronomio 5:11, silutan niya kadtong magpasipala sa iyang ngalan sa Santissima Trinidad, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Silutan ko kadtong magpasipala sa akong ngalan. O kanang pag-usap sa tulo ka persona sa usa ka Dios, usa ka na kapag pasipala o sala ka na sa Espiritu Santo. Muna niya sa Mateo 12:32, kung makasala kamo sa anak sa tao, pasayloon kamo
apan kung makasala kamo sa Espiritu Santo, dili ko kamo pasayloon. Muna'y ato timanan mga isuon, nga kung nagpasipala kita sa ngalan nga ato lang himuon nga usa ka persona, pastilan delikado kayo. Kay naa sa mga pulong nga iyang ipahitong pawak ngadtos kalayo nga walay pagkapalong kaysa katong magpasipala sa akong ngalan. Mao na ipisok sa atong panumduman mga isuon. Kay dinhi sa balaang kasulatan, gahiskot na ang Dios og tulo ka persona. Kay kining kalibutan, gibuhat kini sa Dios Amahan. Muna niyon ko magpasalamat sa Dios Amahan nga gidala ta dinhi gihatagad ta kinabuhi. Kay ang Amahan, unang persona sa Santisima Trinidad, nagbuhat, nagtukod sa kalibutan. Ang Anak, magpasalamat kaya buta sa itong Ginoong Jesucristo, kay may anhis siya sa kalibutan, aron ikaw ako kitang tanan makatagang tanta og kaluwasan. Muna si Kristo manluluwas sa gusto niyong sanili. Si Kristo muluwas ka nato basta magmasinugtanon kita sa Santisima Trinidad. Unya ang Espiritu Santo, unsa may ngalan sa Espiritu Santo? Paraklito. Di ba? Ihatag ko kaninyo, ipadala sa akong Amahan ang Espiritu Santo, aron ang Espiritu Santo mao'y magatudlo sa simbahan sa mga pagtulunan nga ako gitudlo o gibilin kaninyo. Muna ang Espiritu Santo, Paraklito. What is Paraklito? Greek word na siya. Magtatabang, magsasantos. Muna dagang kay santos sa simbahan Katoliko. Kay ang simbahan nga gitukod sa itong Ginoo, mamunga sa daghan kayong mga santos. Tungod ka na sa Espiritu Santo. Diya kung ato ng usahon, salay ko tag-ugbok, adalojita, tulo ka kandila, dagkutan nato na, iugbok na to, dagkutan. Ini kalanay ana, mahimo ng usa. Muna nakaduong ko sa akong brad nga pagtulunan sa oneness, usara ka persona. Kaya nga naman, nalanay ang Diyos Amahan, nalanay ang Diyos na Anak, nalanay ang Espiritu Santo, o ang lanay mahimong usa. Usagihan mo na kasala against sa Espiritu Santo. Nga anong nalanay man na, nga mao man ay labing makagagahon nga Diyos, kung nahimong usa kay nalanay. Kuna'y analogiya na mga isuod, kunang be careful ta pagdamit sa pulong sa Diyos. Kay na ay mga panudlo sa ito Ginoo, nga kinahanglan ta, nga magpasulundon, magtinumanon kita sa atong Ginoo. Kay useless kayo ang atong pagpuyo ining kalibutan na kung mag-ani rata o kalayo ka walay pagkapulo tungod kay wala ta makabantay nga sa aton ay pag-practice sa atong mga tinuhuan sa atong pagtuo na wanita na sayuta. So mao na siya na kung nakasala kita 1 minute sa left. Espiritu Santo, mapasaylo ta sa anak sa Diyos, pero kung ang imong sala against sa Holy Spirit,
Suri to te, mapuyaig ta sa kalayo sa impyerno. Daghang salamat, mayong buntag ka na itong tagan. Daghang salamat ang atong affirmative side, Brother Woodrow makinig sa iyang 20 minutos ka paro o speech na tungkol sa iyang topic na iyang ipapatulan na ang usara ang Diyos nilulunay tulong ka persona sumala sa Biblia o referensya. Human sa iyang 20 ka minutos, adunay 10 ka minutos, 10 minutes na pangutana tubag, pangutana na naglagubo gikan sa iyang kaatbang. At positive, andam ka na ba mutubag sa iyang pangutana? Andam ako, Mr. Moderator. Negatibo, andam ka na ba mangutana sa affirmative? Okay, andam na sila. Ato lang ihatag ang 10 ka minutos sa negatibo sa iyang naglagubo na pangutana. Maayong buntag sa tanan. Unang na-process sa amin, Mr. Woodrow Makiling, sa imong gipamahayag nga usa ka Dios, adunay tulo ka persona. Unang nga pangutana, sa imong unahuna, kining giisgutan nimo nga mahal, Dios ni o dili? Sa gikaygon ko na mga ison, mabasa sa libro nga ang Diyos usara, Diyos makagagahon sa tanan. Pero tunay tulo ka persona, Amahang Diyos, Anak Diyos, Espiritu Santo Diyos. Pero persona. Pero ang kinaiya usara ang pagka-Diyos. Nature. Next question. Sunod pangutana Igsoon Woodrow Makiling. Sa imong pamahayag nga tulo ka persona ang Dios, imong gigamit ang pagkamahal, pagkanak ug pagka-espiritu nga matod mo persona. Sa imong manahuna kay Dios manay ang mahal. Dios ba usab ang anak? O naminaw pa si Brad Jaime, di na siya makapangutana anak, kay kiklaro man ako, usa ka Diyos, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. So tubag ang pangutana, pero ang pangutana ni mo, murag, dili kayo, murag batang kuting kayo, itong dalunggan ba? May katulong na ipahayag, Diyos yun ang tulo ka persona. Diba? Napo ba na mabasa dre? Oh. Gusto siya basahon na ito ni mga Biblia dre kay sumala sa mga referensya man. Oo. Depende na ni pinangga nga Jaime. No, ako man ni pinangga yun. Next question. Okay. Nagdahong ka na walang kumaginaw. Pero ang buot na kumaginaw, kinituhian mo sa imong suke na ang Diyos, ang Amahang Diyos, na persona, o ang anak, Diyos na persona, o ang Espiritu, Diyos na persona. Pila man niya kabok ang imong Diyos. Nindot niya ikautana ni pinangga ni Jaime. Pinaunday ka persona ang Diyos. Sa isa kong ipahimog at dandere, tulo lagi ka persona. Dili ko na magbulag. Distinct power magunin. Distinct person ba? May nagkalilain sila ng mga papel. Pero usara sila sa pagka-Diyos. Kung nato ni Subakol, usupak na punta sa Espiritu Santo ini. Malaglantaan ni sa kalayo sa impyerno nga way pagkapalong. Kung ibatayan na to, kay kabasa malaman ta sa Biblia, kay kanil Biblia, wala ta hatagi ni N.O. Private interpretation. Next question. Next question, Mr. Makiling. Sa ikaluan akong pangutana, medyo nalipol ang pagtubag. Kining ikatulong akong pangutana.
Ningon man ka ang bawat persona Dios, kaya nangutan ako nimo o pila man niya ang Dios. Kaya ningon man ka ang kamahang persona, ang anak persona. Ang pangutana mo kini, ang Espiritu na imong ikam ang persona, Dios kausap. Ato na guys sa pinagdoron gamay kay ako ikap puno sa Espiritu Santo. Wala do ko diri gabasag ako kaugalingon. No? So muna siya, tulo ka Dios persona. Persona na. Tulog ka Dios. Sa ba ang matang persona dunay sa labutan, dunay kabubuton. Di ba? Kay mga man ay gusto sa Ginoo. Diya sa Mateo 16:17, nganli, hinganli ang amahan, hinganli ang anak, hinganli ang Espiritu Santo sa pagbunyag diha sa persona sa atong Ginoong Kristo. Next question. Bago pa akong nabati, Mr. Rodo Makiling, ay mo naging giluwatan at tulog yun ka Diyos o tulog ka persona. So dili di ay tinuod di imong gipirmahan na kima. Napamatud-an mo hamo sa ka Diyos adunay tulog ka persona. Bako pang ikawas imong baba na tulog ka Diyos o tulog ka persona. Ang imong gipirmahan na kima usa ka Diyos tulog adunay tulog ka persona. Nadungog na nakaraig ka ay imong ibuhian na tulog ka Diyos o tulog ka persona. Unsa man imong ipirmahan nga tima, baka kli o tinuod. Ang akong pagpirma sa tima, ibasa na ko sa Biblia. Kaya kung na yung Biblia, pulong sa itong Ginoo nga itong ituhuan na pagmuluwas ka na to. Kung wala na siya, hindi tayo makabarog dire. Kung nga akong ibarugan, for there are three that bear witness. Uno Juan 5:7. Ingon dire, for there are three that bear witness in heaven: the Father, the Word, and the Holy Spirit. And these three are one. Ibago na akong pray mystery ang ating gisukaran na usap ka Diyos kinaiya tunay tulog ka persona. Tunay akong Next question. Okay. Salamat sa imong libod na tubag sa akong lakot na pangutana, Mr. Rodo Makiling. Sunod na akong pangutana. Nakalaid ka. Itugian mo na tulog ka Diyos, tulog ka persona. Samtang ang imong kiwa na gipirmahan sa publiko. Imong pamatud-an ang usa ka Diyos adunay tulog ka persona. Unsa man ni baka ning imong gipirmahan o tinuod tong imong isulti bako pramang bitan. actually, katong-tapos ito sa nindot na itungutanan ni Higala Jaime. Nga, ang akong gibasa, ang pulong sa Ginoo, Biblia, sumala sa Biblia, o referensya, o diyan ba tayo dictionary of the Bible, atong basahon. Kaya lisod kayo, dili na ito ni sanggapan o mga ebidensya. Kaya dili tayo magpalapuson ini atong Objection, Mr. Moderator, wala pa naman sa patasa, tubag ang ikinahanglan. Okay, ay objection. sumala sa referensya, di ko kumukog na na. Moderator style, ay objection. Ate Maglaro ang objection. Say objection. Negative side. Ang objection sa negative side, ang akong pangutana, ikinahanglan ko, dili panahon magbasa. Huwag pa ko mangitang magbasa. Sige, Ang kama. ikinahanglan. Sige, refresh ang pangutana para Okay, aniya ang sunod na pangutana. Ang imong gipirmahan na kima, usa ka Dios adunay tulo ka persona. Iro imong gipuhian sa tugalan sa publiko nakalive ka. Ha? Tulo ka Dios, tulo ka persona dili ta na makadinay.
Kaya, kinsa may kasundit tinuod, baka ni imong kima, o tinuod ng imong isusi karon bago ba? Okay, so tumangkad. Ang iyang pangutana, igo ra kong nabasa, kay ang tema, pinagi sa Biblia o referensya. So kay nangutana man siya, tumagon na kong referensya, kay sumala man. Sige kayo ko na wala ko yakong kaugalingon diri. Na ako'y kapasigar mo niyo akong galingon ang ako ng mga sala. Mula nga basahon nila akong ebidensya. Ebidensya. Hingon diri sa Biblia. Objection, Moderator, walay panahon sa pagtasa, panahon sa pagtubag sa pangutana. Stop. Ato sa patuwasok ko sa minuto ang iyang tabang sa minuto sa naman na sa minuto magpapaglag. Tapos ay 20 seconds. Ato sa patuwasok siya sa iyang tabang. Okay. Bago ka mo ba? Patuwasok siya na to siya kaya kasi 20 seconds na bilin. Sige. Hindi sa Biblia, kahit para sa Biblia ba, ang Trinity of God is defined by the Church as they believe that in God are three persons who subsist in one nature. Wala akong iparulangan direct. Wala lagi ko akong kagalingon. Ibasa na ko ang ebidensya. Time Oo. last Wala question. siya. Last one question, 1 minute. 1 minute lang. Okay. Di ako ni buhian ng pangutana kay wag ini madapga ito ba? Ang tema na imong ipirmahan, Mr. Wardrobe Makiling, imong pangatunan ang usa ka Dios adunay tulo ka persona. Sumala sa mabasa sa Biblia o sa ebidensya na tukang sa Biblia. Ang pangutana ko, last na ini na imaha. Kinsa may nasulti sa Ginoo? Ini imong tema nga nag-ingon usa ka Dios adunay tulo ka persona? O sa imong giluwatan mapulo nga ang tulo ka persona, tulo ka Dios. Ang akong tumagyan simple. Sa gikaingon ka lagi, wala lagi ko ikaw galimon, lagi na lang diri. Sumala sa mabasa. Wala ka naman mabasa. Tulo, usa ka Diyos, tulo ka persona. Alang-alang ako ni nga mo ay tema. Pagmatutaan ako ang tema, sumala sa mabasa. So, pasahod yun ako. Alang-alang dili ko mabasa. Tingon yan siya, Kapitulo ba? Versikulo lawain ang mahitabo na ko ini. Mula dili ko ingnan nga, kanang ka, Radmotro, versikulo versikulo lawain. Uy, unsa mo, mga referensya na kay Moray na lasulat niya sa tima. Mula ganang kaputanan nito dahil wala tayo makanimao. Time is Kaya up. pamatulaan ako, sumala sa timba, sa mabasa, Okay, sa Biblia o sa mga Okay, nakupos na ang 10 minutos na pangutana tubag gikan sa negatibo. Karon ato na usa mahatagan o higayon ang negative side sa iyang baruganan nganong isutak sa ipamatuod sa positibo o human sa iyang pabaro ka 20 minutos siya na po ang pangunaon sulod sa 10 ka minuto. Andam ka na ba negatibo sa imong speech, sa imong pahayag? Andam ka na ba? Yes. Andam na. Ato paminawon ang atong negative side, Pastor Ivy Caballere. Maayong duntat sa tanan, mapinayanon. Ako'y bata ang kagamaginay. Diretso ko sa mapinay ipahimosyon. Ang akong katbang nagasulti o mga pulong wala gini maasay sa tubaw nila. Kaya yung tima na ipirmahan yung pamatunan na ako sa Diyos adunay tulo
kaperso. Pero akong ilang taon yung iyang bersikulo gikan sa Genesis abot diri sa Mateo. Wala gani isa-usap ko persona ng basa. So meaning, dili tinuod ang ipamahayag mas din pagamitan o daghang klase sa Biblia o diferensya kay mismo ini iyang ipamatuod gikan sa Genesis 1:26. Genesis, wag niya isot kini from pagkabutang dari sa record 11 from 1 up to up na niingon daw ang Diyos nga manaog ka o lahugayon ako ang ilang pinulungan. Pinoy persona dili. Basta kanimo pinakong katbang, ako tasbi ko kanang pagkahod ani niya kay sa kuyang pangalawag yan inako sa atong probinsya. Pero dili sa Dayano, pasensya na nga wala ginilipod-lipod kung unsa ang tema nga atong ipirahan dinhi mao ni ako'y pagbalok support sa mabasa o sa diferensya. Kung tanaw na po ang mga support verse chapter from the Old Testament until New Testament, wala yung ko'y naaninaw nga maski usa ka buo persona nga naiskutan para bang panaginip. Kaya mga mabinayanon kanang nga naminaw karon hindi maong dialog nagpailalaman kini nga dili nato pwede usbon ang piunay sa pagkabis nga naman sa libro sa San Juan 17 mao ini ang kinabuhintayon ang inyong pagpakayatan niya na mao ang buktong tinuod na Diyos. Nabay buktong na ikaw ba? Objection, Mr. Moderator. May objection stop sa time, Brad. May objection. Sa nga mong pangutana, o dili pangutana, ay nagayong pagod siya nga, Juan 17. It should be specific. Unsay versikulo. Awari ko mag-inaw, versikulo 3. Kasi objection, Brad. Specific ang... Juan 17. Versikulo 3. Wala man imo dapela versikulo. Isa din ako, pero sorry na tayo kay ako ako'y matanda. Sige, balayo, Brad, balayo. Okay na? Okay, time so. Kaya sa isulti sa Biblia, dili pwedeng tuition. Kaya sumala sa Números, Kapitulo 23, versikulo 19. Ang Diyos, dili tao nga magbaka. Tungod kay Diyos yan. Siya na Diyos na magkumuha. Nanaot, ingon, na tao. Nagpagkatao siya sa purpose aron mapakita ang tiunay na persona sa Diyos. Ang kaya ito ibuntis ni Virgen Maria sumala sa propesya sa Isaias Kapitulo 9 versikulo 6. Ngayon mo ang sa bata na lalaki ang gagamahanan igatungtong sa iyang abata o siya tawagong sa kanan gagamahanan ang han na wala'y katapusan prinsipi sa makita sa ibuntis pa ni Virgen Maria kining Jesus na malitang iya sa salaman kapersona sa Diyos na nagpakatao kay sumala siya sa mukura siya ingon nga tao. Wala mo ingon siya na mangkura ni ingon nga mga tao. Kayo tulong ka persona ingon ka niya mangkura ni ingon nga mga tao. Mukura siya ingon nga tao. Meaning to say, usa na dihay ang persona dili tinuod na tulong. Kaya di mo kanaon kini mga bersikulo from the Old Testament until New Testament. Wala man yung kayo maaninaw. Nag-iskutan maski usa ka persona.
Meaning, ang katotohanan, dili malubag. Kaya matod pa sa akong isulti kaina sa San Juan 17, versikulo 3. Mao kini ang kinabuhing dayon. Ang inyong pagpakaila kaniya, wala inang kanila, na bugtong tinuod ka Diyos. Na may bugtong na ikaw ba? Na may bugtong na iksoon. Kaya, kung ako musulti, na kay chapter, na kay verse, basta dulaon na ito ni, na wala na referensya, sa mabasa lang sa Biblia, pero, nagiginim kalabanan. Nga naman, ay ang pagka-Diyos, ang nagbuhat sa langit o yuta ko sa ka-Diyos kagamahanan. O ang Diyos kagamahanan, nag-ingon siya, magpakatao ko sa kabataan. Isaiah 7:14. O iyang ipahimugso. Kanon sa nagpahimog. Nagpakatao na siya sa taguan ni Birhen Maria. Kung sa may ngalan na ito, anong magkaroon o persona ako sa ka-Diyos na nagbuhat sa langit o yuta. Lakit na itong tanan. Siya si Jesus Matthew 1:23. Kaya kinikana ni Gala, suri tayo na medyo nahilaptan ako ang inyong patulungan. Nga naman ang kamatuuran, dili pwedeng lumaton. Kaya sumala sa atong gibasa kano, ang Diyos di magbaka. Magula sila imong sa tagway sa tao. Kung doon sila tulo, inyong taniyama, magula sila ingon sa mga tagway sa mga tao. Pero ang isulti sa malaang kasulatan, Isaiah Kapitulo 42:13, mugula siya ingon na tao. Mula ina nga mugula siya ingon ng mga tao, ingon ng mga persona. Kaya din itinuon ng Diyos nga usa, tulo ka persona. Kaya maskin sa bersikulo, nagibasa sa akong patbang, wala Diyos bisa usa ka po nagtando na usa ka Diyos na ay tulo ka persona rin. Wala. Nipirmain mo na iningay sa mga panahon ko. Kaya mga ginikanan, mga higala, hindi malalis ang kamaturan. Kaya ang kamaturan sumala sa 1:8:32. Muhatag din na itong kagawasan. Paano na ito makamit ang kagawasan? Kung dugangan na ito ang nag-iisang persona sa Diyos, nag-ibuntis ni Birhen Maria, ipay-mukso ito sa Biblia. O sa gamay na lungsod sa Biblia, mga ginikanan, ang Diyos na nagpakatao, natao sa usa ka birhen. O siya ginhanag Jesus, kay siya mauman ang magaluwa siyang katawan. Ang tugma o sibo na pagkasulti, ang Diyos Amahan nagbuhat sa langit o yuta. Nangulong na siya mugula ingon na tao. Patulan niya, mga si Jesus ang ibuntis ni Birhen Maria. O ang Espiritu na inong ikaw na persona sa Lucas 24:39. Ang Espiritu walay ulot o walay bubok. Paano mo na siya ng persona? Kaya ka lang inyong doktrina, uspan ang inyo, maluoy mo sa inyong ugali mo. Ikompromiso ninyo ang Diyos na nagbuhat sa langit o yuta. Kaya bisa kung saan ninyo basa from the top of Old Testament until New Testament, di ninyo makaplagan kining-tima na imong iprimahan miso huwag na makinig na usa ka Diyos adunay tulo ka persona. Sumala sa mabasa sa Biblia o sa referensya na tugma sa Biblia. Mapabagoy oras, wala na. Napay ka ba? Napay na hindi? 10 minutes and 40 Okay. seconds. So napa ko inahin plus? Nabahay ko ito. Sige. Ako mag-20 na to? No? Ako 20 na to? Kaya mga ginikanan, mga higala, hindi ko ito sinasadya sa Tagalog na pagkasabi. Naluwagan ko itong mga pananalita para kayo masaktan. Sinabi ko ito para sa aking kaligtasan. Dahil paano tayo maligtas? Iisa lang ang Diyos na tagapagligtas sa lahat ng tao. Ang nag-utos sa Mateo 28:17. Mamayo ka mo sa sanglibutan. Ang
himuan ninyong kinunaan at tanagatamay nga magabautismo kanina sa ngalan singular ini Mateo 28:17 di ini mulakan ninyo kay Trinity ninyo una-una rin na Trinity ninyo di ini mulakan ninyo ng bersikulohan kaya ini Mateo 28:17 sugo ni sa Diyos na pulo ko sa apostolis karon ang pangutanang mo gawas niya na kung ang napulo ko sa apostolis na mao gisugo ni Ginoong Kristo kan sa dapat katao sa usa ka birhen nga ulay na mao si Birhen Maria nga nagpaymugso kang Isus. Siya mismo ang nagsugo after resurrection. Human siya pagkabanaw, iyang itigong ang iyang napulo usa ang matinungan. Pagmingon siya, ang nakal amos ibang kalibutan. Iwalay ninyo ang may balita sa kanang kabuhatan. Himuan niyong tinungan ang tanang katauhan. Nga magabunyag kanina o magabautismo kanina sa ngalan kamo ba sa ito na lang mo gamit o sa plural o singular kung ingon ang kanilang sa mga ngalan plural is not singular pero gamit sa Biblia si Kristo mo ang namulong anak kinsa gibsokian ang napulong ko sa apostolis dili kamo wala pa mo mga tawa ng panahon na ang napulong ko sa disipulo mabasa na sa Mateo 28:16 nangit tagaan na ng subuan ang napulong ko sa apostolis kaya ano mula pa ninyo ng versikulo pangita mo o kapitulo sa Biblia o versikulo nga atunay apostolis nagbunyag o kamahan anak Espiritu Santo. Sarap mo, pati ako sa inyong Trinity. Masalaman. Pero wala, sorry ka na lang. Kaya di manili inyo ha. Kailangan malinis na pulo ko sa apostolis. Kaya sigurado ko na ang Mateo 28:19 dili mula ba ninyo inintima inyo di pa matunan karon nga ang usa ka Dios adunay tulo ka persona sumala sa mabasa sa Biblia o sa referensya na tugma sa Biblia. Karon, kung napakuyas, apa? 7 minutes. Okay, atong ipadayon ang pagnigar na rinitino dili pagbungkag ang usa ka Dios tulo ka persona kapalig una noon kay masking panaginip na ang matungkol na ganina kanto Birhen Maria manamkon wala may magpatunay na ako sa Diyos na itulo ka persona. Moses Mangigiyon sa uban, nagulang na lang ako kay gulang na ko. yan No? Wala ko ko mahibala kung magbabasa sa Biblia kung writer sa Biblia. From the King James Version, Douay Version. Namutukan ako sa Diyos kadunay tulo ka persona. Maliban ko na magpagamagraba ang website ni Biblia. Kaya magkikilusot ng mga website ni Biblia, siguro, ang taong kumana. No? Pero kabalo na to. Kano sana na ako, natukol kano sana, kinsay, kung kampanya na ng pabor, para mo pabor sa usa ka grupo o sa kadoktrina. Kaya ginikanan, higala, mapinayanon, ang pamahayag sa akong kapwa. Isa kung saan di yung mapatunayan. Kaya pinari ka po, versikulo yung iskutan kanina, kung saan ba lupa. Ang ikatuluan na, wala niya na isulti. Kanina, isulti na ako ang versikulo, yung yugkik. Kaya wala ko na ako isulti ang versikulo. Kaya ginikanan, pagpangapanan ako kanina, hindi sa may kasulti tinoon. Ang tima na yung ipirmahan, nga usa ka Diyos, ano na ito na persona sumala sa mabasa sa Biblia o sa referensya, o sa iyang natin mismo bigawas na palaita. Nangiingon siya, hindi pa ito damgo siguro na ako, ay nakalay pa ta. Niingon sa pagsulti na ang tuloy ka persona, tulo ka Diyos. Ako na lang ipagpapigil. Okay, so salamat.
Pastor Carnaliari, iyang iangkat ang nabili niyang oras. Pilay oras na nabili, Brad? Doon siya nabili na oras na? Pilay oras? 5 minutes. 5 minutes, iyang ihatag, i-wait niya, iyang ihatag ni Brad Woodrow para makapangutana siya sa iyang naggagubong ang pangutana. Umana sa iyang baron, 20 minutos, pag-kinsir na kutsyon, iyang ihatag lang lima. Ani pa karon sa affirmative side na mauna po yung mangutana sa negative side. Negative side, andam na bakang andam na bakang mutubag sa naglagubog ang pangutana Ready. sa affirmative side. Ready na. Andam na. Nagkasalamat. Affirmative side, andam na bakang mangutana. Andam na, Mr. Pedrito. Okay, so ready? Okay. Go! Unang pangutana. Mabasa sa Biblia. Kapitulo 8, versikulo 44. Ang taong bakakon, anak sa yawa. Muto ka ani Brad Jaime o dili ka muto? Tubag na, tubag. Objection, Mr. Moderator, ang iyang pangutana bulag sa tima. Okay, so ano kami nawag sa objection? Ano sa objection ba? Ang iyang pangutana bulag sa tima. Result sa bata, parang may bata, pinsutan dire. Di ako nang siguro. Muto ba ka ani dili? Moderator sa Objection. objection sa ayaw sa po istorya na ito. Moderator sa ang nanay objection na dili ka mutubag sa pangutana kay Bulag sa tima. ulat sa tima. Counter objection. Nanay counter ba sa iyang objection? Na ako yung counter. Kaya ako kung katubol ang pagpamutana. Counter. Sige, counter. Pero may man siya nga bulag sa tima. O saan pag bulag sa tima, gibasa man ako ang Biblia. Nga ang taong makakon, anak sa yawa. Counter mo counter ba? Objection, Mr. Moderator. Ako yung patubag niya. Moderator style. Kung dili siya patubag, Moderator style ha. Moderator style no? Kay nasa numero 11 nahurot yun ang moderator. Moderator. So, para nimo irrelevant siya. Ayun sa topic. Iyan ganahan tubagon din mo. So, ako yung confirm ron, mutubag ba ka or dili or mo next question na ka. Dili ko matubag kay out of topic o wala po ko magamit anang resikulo kayang ibasa. Okay, so next question ba kay di na to sa mapuga. Paminaw ra ang hukom ha. So si Pastor dili sa pagubag sa pangutana na oo dili kay para niya layo sa tema. So wala na himo brad. Okay. Next question. sunod pangutana. Nahibalo ba ka, Brad Jaime, o nasayod ka ba sa imong papel ni inay karong diskusyon bilang usa ka negatibo? Ako na karuhon kay nag-discuss ba tatri? Unya, wala na ba kasabot mo kung sa kunay mga rules of debate? Wala pamutan ako ni mo. Nahibalo ba ka o nasayod? Unsay imong role? Unsay imong papel? Unsay imong katungdanan bilang usa ka negatibo? Tubag brad. Okay, kana kung pagulgin na there is papel. Negative side. Taganigar sa imong gipamahayag. Taganigar. Negative side mo na akong papel. Taganigar sa imong gipahayag. Kung may pasabot na ito, ang bilisayon, pagbuba Yes. sa akong pagpangatuon, Puli lang. pinaagis sa mga referensya. Biblia ang referensya. Di ba? Ato ba nagpirmahan? Manini Lunggan. Haliw ito magapruman. Ang pagubag. Laro ang pangutana brad eh. Wala na matuog. Palihog uspa ang pangutana. Sa mga Uspa ang pangutana. Wala na matuog. bukod sa Wala Ang na. akong kabutana, katutugan ng pamahayag. gusto ako na may balo ang mga katawan Ang pagubag nga sa pamahayag. naibalo si Pastor Jaime nga sa iyang papel. Kay na may panahon siya nga mo object nga kung gabasa sa mga referensya. Referensya is ipirmahan ako na naana sa atong topic. Tingin, basi mo lang kakapirma ni Wede, Pastor. Muna ko rin Pastor. Okay, so kumagabat, nasayot mo daw ka sa imong role. Ipabag ko na ang iyang pangutana nga kung role kagapagubak kaganigatit. Ito ba ko na?
ang sunod unsa may pangutana di maru pangutana Okay, so natubag na niya, Brad. Ayaw mong dungan, istorya. Wala sa time, ha? Ayaw sa Wala sa dungan. time. Ayaw mo dungan, ora istorya. ba ka pahibalo Maunag ko ay Stop. Ayaw sa Sobrang Jaime. Ayaw sa pagdungan, istorya. Brad. Moderator style. Moderator style. Paminaw. Moderator style. Ayaw mo dungan, mag-istorya kay... Para upside. Para upside. Okay, so... Ilan itubag ko sa Brad nga kabalo ko no siya sa iyang role. Kabalo siya sa iyang role. Mo ilang tubag ka ang imong pangutana, kabalo ba siya sa iyang role? Ang iyan ang itubag, kabalo siya. So next question. Kabalo siya na wala siya kapirma. Under kayo ba? Nagpirmahan na yung topic. Niya ako rin kapirma-pirma din. Yes, siya wala. Okay, moderator time sa ato. Mura ang akong pahayag din nga. Objection, Mr. Moderator. Statement, ay objection. Okay, Diction, go ahead. ang panahon sa kontrakbang pangutana dili pamahaya dili pahibalo nagulat ko pangutana Ay mo tala ko na wala mo Moderator's time, moderator's time. diretso na Moderator's time, ano moderator's wala time. ko mo pirma At basta moderator's time. Ayaw mo dungan, istorya para Okay. pagka sinabot na. So, ay objection, Brad, na direct question. Ayaw komentaryo, direct question. Next question na. Kung sa'yo, Okay. Sunod ko sa pagkutana. Ang atong tema, na wala ni mo pirmahin, nag-ingol rin. Pamatutan ako, nga doon na lang may usa ka Diyos. O usa sa pagka-Diyos, doon ay tulo ka persona. Sumala sa mabasa sa Biblia o sa referensya. Pero ang nakutan ako nemo, nakasabot ka ba, Pasko? Kabra tayo merata, no? E dili man ta mga pare nga nag-istorya, eskwela ta seminaryo na kadawat sa sakramentos pagkapar. Nakasabot pa ka sa polong persona, palihog ko ba nga pumunta? Tabaga, Brad. Nakasabot pa sa Okay. mga persona. salamat sa pangutana nakasabot ka ba sa pulo persona aniya ang akong tuka ang akong nasabtan as person napakatao ibuntis sa usa ka birhen ipanimugso ipanganak sa Bethlehem o sa pagkaimugso ingat ang sa Isos kay siya mao ang persona o sino nagdagmay sa Diyos. Next question, Brad. Sunod sa botana. Katong yung definition ni Hera to. Dili na maog yun. Na meaning sa person. What is a person? A person is a human being. Premise, ha? Premise. A person is a human being, individual man, woman, or child, often defined by consciousness, immorality, soul, and burta. Unsa man yung consciousness? Awareness kay balo kabubutol sa labutan ay isipan. Wala sa iniling o persona. Kaya kung mayroon kang Diyos Amahan, wala'y persona, ang pagutanan ako, ani. O, pagutanan ako. Nahibalo ba ka nga ang Diyos Amahan persona? O wala? Tabaga, Brad. Okay. Kung kamutana ka, may balog ako. Ang Diyos ang mahal persona. Ang tukar, sa dihan ang Diyos na mahal nagpakatao, nahimo siyang persona. Kaya ang Diyos may unod o may buko. Pero sa dihan nagpakatao, nahimo siyang persona na mao si Jesus. Next question, Brad. Kung maot lang kung ito pamahayan, wag ka magkaito, no? Kaya sa gikayon ko na, kanang persona, doon na kay sa labutan, doon na kay kabubuton, eh di ka makabuhat sa Diyos, di ka makabuhat sa kalimutan, sa katawan, kung wala kay sa labutan, wala kay kabubuton. Wala siya, ang pangutana sunod. Totoo ka ba? Yang Espiritu Santo
persona o dili? Ang iya ang akong tubag. Ang Espiritu Santo dili persona kay mabasa sa Biblia. Nga ang Dios o ang Espiritu walay ulo o walay bukok. Kung saan pagkapersona na. Gawas kun ang Dios nga mahal o magpakatao, iya pa siya magkaroon ng usap na persona sa usap Dios. Next question, Brad. Okay. Ito yung tubag. Dili ko persona ang Espiritu Santo. Sunod pa na. Dili sa Juan 17:5, ningon si Kristo, karon amahan, himaya ako sa imong presensya. Sa dungog na akong gihuptan, uban kanimo sa wala pang kalibutan, karon ang pangutanan. Ngano man, na nag-ampo pa si Kristo sa iyang amahan, na matupad mo si Kristo na aras amahan. Ngano niyong nito man siya, amahan. Pasilunggi ako sa imong presensya. Muna ako pangutanan. Ngano man, na si Kristo niyampo nga sa amahan, na matupad mo, siya ra po ng amahan. Saan man eh? Umaga, Pastor. Okay, ani ang akong tubag, Mr. Rodro Makiling. Sayang pag-ampo sa mahan, kasulti siya ko sa kasapingay. Kay sumana sa San Juan 16:25. Klaro o tinaw ang ipamahayag diha. Na siya nagasulti o sambingay may tungod sa mahan. Pero maabot ang panahon nga kung dili na magasulti o sambingay o ako magsulti na iyano may tungod sa amahan. Kaya ang pag-ampo niya amahan, nagtalo siya sa kaugalingon o sa kamatang sasabingay. Ang igamit sa Ginoo, sumala sa San Juan 16:20. Okay. Okay. Last question. Okay. Okay, last question na lang daw. Last question. Last question. 1 minute question, 1 minute. Sa Mateo 3:16, ang pagbunyag ni Jesus dito sa subang sa Jordan, pinagi ni Juan Bautista. Remes na, sa diha na nahuman ang bunyag, nikawas si Jesus sa tubig. Nabukas ang langit, nakita ang Espiritu Santo sa bayon sa salampati ng bitugno sa Jesus. Namulong ang Diyos Amahan, unang persona sa sapisipan dito. Mao kini ang pinalangga kong anak. Nahimo ako galipay kanina ang pangutana. Ngano man ang atong Ginoong Jesucristo, ngano ningon man nagpadayag ang sapisipan Trinidad, diha ang Amahan, diha ang Anak, diha ang Espiritu Santo. Ngano man nga sa usa kay gayon nakita man ang tulo. Okay, okay, so Richie, ang bangkana. time mo Brad, no? Ato sa tagaan o time na magubab. Okay, tubag. Direct question sa Brad, wala daw niya maklaro ang pagkutana. Sige, sige. Direct question Brad, direct Mga question. payura. Kung usara, Direct question Brad. kung usara, usawa man imo pagpasabot karon sa mga tao nga iya karon na binaw nimo. Ya ang tulo nagpakita diha sa pagbunyag ni Jesus. Ganingon na ka usara ka persona, nadayag man ang tulo ka persona. Tumagang pagbutan. Sige, tumat. Last na nila. Okay, 1 Asa may minute. pangutana to? Answer. Clarification asin pangutana to? So, talipod niya po kasi ang pagkutana. Para paminaw, nag-premise yan na wala yung mabot ang pangutana. Asa may pangutana? Sige. Nanapong pagbutan na katong gibunyag ng Jesus dito sa Suba sa Jordan, mabasa sa Mateo 17. Paborito ba ni mga sitas, di ba? Oh. Nadayag ang tulo ka persona. Kawan anak ko Espiritu Santo.
On mani. Ang pangutanan, kung saan ba nito karon pagpasabot ng mong tanan? Oh. Nga, ang tulo, nagpakita diha sa bayon sa Santissima Trinidad. Ang taon pa mo, usara mo doon ang person. Ako yung nagpasura para sa talan. Eh, malimog ka dyan sa pangkana. Kung saan ko mo mag-explain, Pagpasabot. magpasabot sa buang, nasa bunyag ko no sa Mateo 3:16, bunyag Kinisto, nitingog man ang amahan, nakita ang amahan, nitingog, nakita po ng salampate nga Espiritu Santo, nakita po ang anak dito sa tubig Tubig. ng ibunyagan. Nakita man ko no ang tulong ang persona. O saan ba mo anak ng tag? Pasabot natin nga. Okay. Ang ipangayo nga ito ba ang pagpasabot? Hindi yung kalaman ito ba? Nangayo pagpasabot nga akong kaatbang kay nangutan na ningawa ko niya kasabot. Kaya akong ipasabot sa publiko kung ano na itingog ito sa langit nga ay espiritu nga nagpadayag na daw sa lambati kung na Isus nga ipaptayos ni John the Baptist dito sa tubig para sa ako o pagsabot ang inyong ipangayo o sara ang persona na kita niya ang persona ni Isus kay siya mo ang persona sa Diyos sumala sa mabasa sa Biblia. Kaya kung pagpasabot ang ipangayo sa akong kaatbang, ang tingog dito sa langit, dili considering nga naay persona. Kaya dili ka ng tingog na persona. Kaya minsan pagani sa panaginip, daghan kay tingog ikong babati. Pero pag-isipin mo, wala nyo tayo makita. Okay, thank you. Okay, palakpakan na to ang dua, ang Nagana o ang Nitubag. Mauto ang taguman sa boxing na first round. First round na ganiya, Nagana, ang pahayag, ayon, Nagana, tubag. Ayon, ipuli na po ang negative o stand, ayon, siya na po ang ipamagana. First round pa lang po, sa boxing pa, first round pa lang. Napatay second round. Napatay second round. Kudiin, kung magarog na po ang affirmative, ang negative na po ay pamutana. Dahil mabalo sa po o marog ang negative, pamutan ko na po siya sa affirmative. Kami din ang moderator, ipamayo rin nato sa mga pagdulutugin. Dili din mo tingog kung walay objection. So, kailangan update kung ang kaatbang, ibis mamutana mo balag, object na yun, objection, moderator. Dapat mamutana lang siya. So, hindi nyo tingog kung walay objection. Okay, second round din eh. Walay second round din eh. Ayaw lang pa sa iyo, sikat ang moderator. Walay second round, rebuttal din eh, Dixon. Wala si Kanon ni. Paksa ka. Duha ni Kawasan. Duha ni Sal. Ay, dua kabarok ka. Dua kabarok kayo, dahil adres sa primero, dua kabarok sa matang habing. Tunay dua kabarok ka. Dahil second round. Dahil second round. So, oswala mo, kaming moderator, hindi mo tingog. Mr. Moderator, ako lang ngayon si Jaime nga mo pirma. Gusto kayo na pirma. Stop sa time, kaya papirmahon daw ang negative. Wala pa ni pirma. Okay. Objection, Mr. Moderator, disagree pa informa. Sige na pirma, kaya para forma. Kaya paminaw, anong dili ko ni pirma na? Para maliwanag ka ng tanan. Anong wala ko pirma na matima, kaya dili ko uyon sa tima. Kung mo pirma ko na technically, uyon ako. Okay na negative ka. Okay. Moderator style, moderator So, style. sayo ha? Sayo na to. Moderator style. Ato sa ko sayo ni. Dili manggol mahimo ang debate kung walay negative. Affirmative, negative. So, naman ko dili, basta ruwaman po ito ni mo ni pirmahin. Pero, ang buta na lang ako ni mo pastor, nga sukta naman yung batiya, gani, ato na ta sa kadawag round. Pirmahin lang yun para formal gini siya kay mamo gina ang balaod sa debate. Kay Oxford, Torrigon man eh. Okay. Kung sakali, ipanayo sa mga moderator, mga pirma.
Anong wala kumupirma? Pwede rin ko kumupirma, ana. Pero technically, for logical question, no, supa ko sa makina. Ayaw, hindi ko Wala, kipagayo. negative lang. Kung hindi ko kipagayo, kumuliritor, akong pirma. Di ba ito, ato sa'yo? Natural na masumpak pag yun ang negative. So, importante yung pastor mo, sa'yo po ka, ngaling sumpak po ka. Diba? Kami mo dito, mamaingon nga, bias na neutral kami. Para legal o formal. Kaya, di ko sa paimano ninyo ng mga debater, kung kinsa gani ang mangutana o di sa kayo ko yun, no sign comment. Dito sa ka o undan sa pangutana, di kami nun, awalay klaro, side comment naman na. So, para hapsay, ang atuwa din na tulog kabildo, din ito ang discussion, kamatuuran man no, kamatuuran man. So, ano lang yun ay ipahimutan sa kalinaw, di ba? Aron hapsay. Okay, ina na magod ang legalite. Kaya wala man igo dito sa lamisa lang sa asang defense. Formal statement mo na okay. So, sa legal na ang firma, both side, affirmative, negative, na ang firma sa moderator, na ang firma sa keeper. So, muna siya diya. So, okay na. Okay na siguro. Oo, pumunta na ako, Mr. Begreto. Nakapirma na ba ako kami? Pinangga? Hindi ka pa isa po. Nakapirma na ba? Tagpo ka na rin. Illegal na ito pagtagpo na rin. Siguro naliktan lang firma. Wala malimpi. Yan, hindi siyang pirma. Kaya din ko siya, supak siya sa tima. Yung dati, yung mulai... Sige, sa debate naman gini, ito na ito na yun. Kaya ito tani, pag ako yung kasokit, nausay na eh. Pero Mr. Begreto, wala mo pirma eh. ito na lang magkini kumanon. Naapirma ba? Firma na. So, Napirmahin ko na ako sa akin. Para po maligal po kami. So, discuss ko. okay. Okay, ang bitawag ko, regulation sa debate, naging firma. Tanan na naging ipahimutan niya sa ngalan, firma yun. Okay? Kasama na ta? Okay, nangga pula. Okay na. Okay na. So, okay na. Ano na saksihan na si Ram? Okay. Okay. Isa pa. Ato i-prepare ang palingon. Kaya okay naman. Timekeeper, start now. Okay. Okay tayo start na. So, Marison, nabramot ninyo ang among mga baruganan. Nga klaro yun, nga atong ipasukan sa mga dagko kayong mga libro. Dili pwede ko mga tubag ninyo nga puro ra mga pagpaglantaw, panguna-una. Dili pwede. Bisan kumato kas korte, ang huwis mangayo kung siyang ebidensya. Kung kanang imo ebidensya, imo ra na, dili pwede sa ingon ini. Walang kadalan kung dagang kayo mga ebidensya. Bisan kaning persona, persona, ingon ini, person rationalis ni Turing. Dato pa, person is predicated only of intellectual beings. Kalang doon na ba kay panguna-una, doon na kay salabutan, doon na kay kabubuton sa imong pagkamao. Muna meaning ng persona. Dili kay lawas na. Uy! Basig madanita na. Gamay mo na tanga ka ng persona, lawas na kay si Jesus, nabanhaw man siya. Muna siya person. Uy! Pagtaka mo niya isagad. Diba? Kaya kalang persona, kinahanglan na siya dunay sa labutan.
tunay kabubuton. Usahaw na ito pag-ani karon. Kung wala kita muhata sa Diyos, ang unang persona sa Santissima Trinidad. Dawa ka kamo karon? Mamugna ba ng kalibutan kung ang Diyos walay salabutan? Walay kabubuton? Walay pag-isip? Walay una-una? Uy! Nagtagag pasagan. Kaya mong ingunahan na muna makapa-impierno lagi. Kaya bang magpasipala ka sa ngalan sa Santissima Trinidad? Uy! Kataga mo, makuyain nung tayo sa impierno. Kaya hindi na mga definition. Nagano irata sa mga kalat na may tumpawak sa kalayo nga walay pagkabalong. Uy! Mga isuon, libasa nato sa Balaang Kasulatan, gikan Diyos sa pagpadayag sa tulo ka persona sa usa ka Dios. Nagaingon ni pastor nga dagdura to siya. Usa na itong nahitabo. Nakita na to ang amahan. Nakita na to ang anak. Nakita ang Espiritu Santo nga mitugtod sa ulo sa anak. Persona sa amahan. Persona sa anak. Persona sa Espiritu Santo. Kunya may unta. Usa na to siya. Mura kadagdura matama. Huy! Pagkakwasanan lagi. Ano ni Jesus sa 23, Juan 23, Lucas 23, 41. Amahan ko! Pasayloa sila! Kaya wala silang mahibalo sa ilang ibuhat! Huy! Pagkakwasanan. Petiklaruhan. Ang Diyos nga anak, nag-ampo siya siyang amahan. Kumusta na sila, kapesona? Nganong pa mag-ampo ang atong Ginoo? Amahan, Juan 17:15. Ayaw silang kuha amahan, gikan sa kalibutan. Hinuluha, bantayan, nimo sila. Kung tinuwa pa ito nimo ni tinangga, wala po na si Jaime. Nakatultulo ka po siya na usta na to. Si Kristo na to. Ano man lagi si Kristo ni ampuan? Siya ang amahan. Unya ano man, diha sa Espiritu Santo, ha? Espiritu Santo. Kung wala pa siya'y salagutan, wala pa siya'y kabubuton, nga naman ngayon si Jesus, Juan 14:16 kalma 26. Ako muadto sa akong amahan ug muhangyo sa akong amahan. O muhangyo na po si Jesus, usa ra makasalanan ng muhangyo man. Usa may hangyo ni Jesus. Muhangyo ko nga ang Espiritu Santo ipadala sa simbahan nga akong gitugot. Aron ang ang Espiritu Santo mupuyo sa simbahan aron mao'y mutotlok sa tanan nga akong gisulti o gisugo kaninyo. Ano man lagi? Tukta na ito wala ipagoyon. Sa mga abogado pa, granting arguendo. Granting provisive of argument. Tukta na ito wala ipagoyon. Katong ingon ni Pinangga, Jaime nga, katong tulo na nagpadayag, usa na to. Si Kristo na to. Nang ano mga muhangyo sa kaman, araw na dahi na. Ang tulo. Pagkakulto po lang ta, masiyas pagtulo. Nga ang tuloy ang usara. Mga istoon, ang ngayon tapos kitang mamalando. No?
Oh. Katong gingon nga, isitar man sa atong igsoon, Juan 17:3. Nagaila ako, dilo si Kristo, nagaila ako sa usa ka matuod nga Diyos. Diba? Mismo si Kristo, niila siya sa matuod na Diyos. O si Kristo pinadala. So nausara, nalanay na ang tulo ka persona na himong usa. So, natawan mo na kanila, yung tulo ka buhok, inig kalanay na, mahimong usa. Muna hindi mo, sa ako isuon. Hindi, yung usara ba? Oo. Yan na yung mag-alpawan siya. Siya naman, pagkadaghan kayo dali. Paglakaw ka mo sa tibok, kalimutan. Mateo 28, versikulo 19. Paglakaw ka mo sa tibok, kalimutan. Imantala ang akong ngayong balita. Ang muto, bunyagi, kung sa ingon ni Kristo, bunyagi sa ngalan. May ngalan lagi. Sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Unya kung usahon na siya na kung saan may tamo na to. Deuteronomio 5:11, silutan ko ang mga tao na magpasipala sa akong ngalan. Uy! Unsa may pasipalahan kung walay ngalan? Diba? May ngalan. Unsa may ngalan samahan? Ako, mao ako. Diba? Pagsaka ni Moises dito sa bukid sa Sinai. Diba? Kung gusto, mutanan na ito mga katausan. Ako, mao ako. Oh, ngalan. Kung imo na dalon sa Griego, Yahweh, sing. Jadi saya, si Yahweh nagaluwas ang Diyos na dunia. Kristo sa ngalan ni Kristo, Yahshua. O matod pa sa Hebro, Yahshua, Jesus nagaluwas. Espiritu Santo sa ngalan, Parakleto. Naana o, Paraklet, magtatambag, magsasantos, mga isuon, no? Mismo mga isuon ang atong Catechism of the Catholic Church na adali. Di pasabot yun sa Catechism sa simbahan Katoliko. Kaya ang simbahan Katoliko maunay tinuod ka simbahan na gitungkol ni Kristo. Uy! Saga na nung yayaw niya. Latino, original. Kung sa may lingunis natin, there are three witnesses in heaven, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Oh! Dia tres concil, testificator, Spiritus et aqua, in San Luis, it is tres, in Orlom, Oson. 3 in 1. Kunya gamon na datong gausada na lanay na ang satisfikat nila. Na datong dimalas na to ini. Oh, 3 persons. Pastilan. Adri mga son. Person. Oh. Ingon tre oh. Person. Meaning. Ingon tre mga son. Nga person applied to express the unity of the Godhead in a trinity of persons. Bilang nagkuha kayo ng atong mga libro at kumatuod niya. Kontrahan na tao. Walay klaro, pastilan ko niya. Oh,
3 in 1 gihapon, Biblia oh. Kapasahon. Oh. For there are three that bear witness in heaven, the Father, the Word, and the Holy Spirit, and these three are one. Mga ison, Biblia ni mo kalibutan. Huy! Tataka mo pasala niya. Sorry po tayo. Trinity! The Trinity of God is defined by Church as they believe that in God are three persons who subsist in one nature. Wala ko ako. Puros ko na kabaturan. Oh! Kabaturan ka na ng isoon. Oh, usa man eh. Gan. Oh. Ano kayo kung dali nga person? Persona. Oh. Kayo kung dali mga isoon. Person. Man, woman, or child, a human being. O, isakto itong ka, pinanggang na hiwi. Or individual, tao. Sakto to. Pero, iingon mo din nga, person, one of the three components of the triune God. Tulo ka persona sa triune God. Kung sa man ni Trinity, the union of Father, the Son, and the Holy Ghost in one Godhead. Trinidad. Usa ka Diyos o usa ka persona, tulo ka persona. Tulo ka persona, tulo ka persona sa usa ka Diyos. Nausa man pamatundaan ako sumala sa Biblia o sa mga referensya. Ako gitungan. Nga wala ta, gikontrahan na tao. Istilang paita. Ito paita yun. Muna mga isuon. Dinahangnan ta, musupay ta, sa kapubuton sa tungan. Ayaw mo pasipala. Kaya kanang pasipala, kanang pagpasipala sa ngalan, kaya si Kristo mismo ningon. 5 minutes din. Mateo 28:19. Sa ngalan, ba ni Kristo, sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Huy! Tingnan. No? Wala ko akong kawalingon dere. Gitalaan ako ang mga kamaturan uban sa akong pagpamasid, pangandoy, nga ang mga katawan makaamgo unta nga sa panahon na si Kristo mabalik dere aron iya kitang hugman. Dili unta kita mahimo diya sa Mateo 25:36. The last judgment ang himuon sa sugid. Diin niyang usahon ang katawan sa kalibutan. Pahiro niya duha ka bahin. Ang usa ka bahin, karnero. Ang usa, kanding. Dili ako nasulti, si Kristo. Nasulti siya. Nakatong mga gahing ulo, ibutan niya sa bahin sa kanding. Unya musulti siya dito sa mga karnero. Lakaw na mo, sunod na mo dito sa kingharian sa langit ka kung giandam ka ninyo. Nangutan na naman, Lord, ay mamay pasod, Lord, tubag si Kristo, bigotong ako, inyong magipakaw. Takna kayo gusto si Kristo. Kamo mga kanding, sulod mo, ngadto sa kalayo, nga na pagkapalong, pwerte naman inita, ang kalayo sa inverno, uy!
Ang kainit karon times 10 ang kainit sa kalayo sa impyerno. At ang tanan ningon ang sa kasantos, maihap talang nimo, ihap ang mga balas sa tanang kabaybayunan sa timog kalibutan. Nahurot na nimong ihap ang mga balas sa timog kalibutan. Dili pa puhunong ang atong pag-antos dito sa kalayo sa impyerno. Huy! Pagmata kaya wala na mahibalo kini nang hitabo karon basit mabalik na si Kristo. Juan 14:1-3 ingon si Kristo. Si Kristo ni ha? Ayaw kamo kabalaka, ayaw kamo kakol. Saling kamo sa Dios ug saling usab kanako. Huy! Ingon si Kristo sa saling kamo sa Dios ug saling usab kanako. Sa balay sa pamamahan, daghan kayo mga lawak, ug moadto ako ro, aron pag-andam ng lawak alang kanini. Kung dili pagili tinuod, dili ko kamusultihan ini. Kung maandam ko na, mabalik ko, aron bisan asa ako, ato usab kamo. Mga pulong sa itong Ginoo nga naghatag na itong dakong paglaom. Taliwala din ang itong mga pag-antos. Taliwala din ang itong mga pagpasakit. Pero naapang Ginoo mga isoon. Nagapasalig siya. Kapag kamo magmatinumanon sa akong mga pulong. 1 minute. Kuhaon yun ko kamo. Aron, dadon ko kamo, niyadto sa balay sa kong amahan, aron, magpuyo sa kalipay na wala may katapusan. Salamat. Daghang salamat, Brother Woodrow Makinig. Nabi siya nabilin, oras na, wala na. Iyan ang gihatag. Okay, wave lang niya ang nabilin niya pila ka minuto mo. Timers. Seconds na lang daw ang nabilin. Iyan ang wave. Iyan ang wave ang seconds, 40 seconds na nabilin sa iyang pahayag, sa iyang tima. Muna to ang ikadua. Karon, karon at pinata sa ikadua round sa pangutana, cross-examination gikan sa negative side. Andam na ba ka sa imong mga pangutana negative side? Andam na. Andam na ba ka mo tubag? Positive side? Andam na Mr. Gutierrez. Okay, andam naman sila dua. Negative side, pangutana. Mr. Woodrow Makinig, imong ipahayag sa mga sakina ang usa ka Dios adunay tulo ka persona. Sumala sa mabasa Biblia o sa referensya na tukma balik ko na to kay medyo naputol. Mr. Woodrow Makinig, ang imong pamahayag ang usa ka Dios adunay tulo ka persona sumala sa mabasa sa Biblia o sa referensya na tukma sa Biblia. Una, kay kaluwang hukom sa pangutana. Ang Diyos nga nagpakita sa usang palawas nga akong ipahayag. Nakigsulti sa mga katawhan sa una sa mga propita o apostolis. Ano na ka ba'y mabasa sa Biblia nga ang imong Diyos nagpakita sa usa kay gayon sa tulo ka persona. Sumala sa mabasa sa Biblia. Kala sa mabasa sa Biblia. Ato masawad ang Biblia, be. Ako masawad, be. Nangita mga. Objection, Mr. Moderator.
Yes, objection ay objection. Okay. Ang objection mo ni, kung naa, kung tubag siya naa, kung wala, kung tubag siya wala. Na? Binagana kayo, basta gusto ba lima ka? Tubag siya ba? Gusto ba lima ka sitas na to basa mo? Na. Okay, kung naa, pwede na ito ipabasa sa moderator. Oh, sige. Ate yung business na Tensa, ang importante na pwede ba ipabasa sa moderator? Anangin sa tasa na atbang, musugot ba siya? Musugot ba Ate siya? yung mga request. Ay, sugot. Unsa nga versikulo? Okay ko niya. Unsa nga versikulo basahon? Ate yung 3 Mississippi. Mateo 3, 16, 17. O sa posa tayo ba kay request man pa ko na posa. Oh, ipasa kayo. Pacham. Posa. Mateo 3, 16, 17. Uman kayo sa pagbunyag kang Isus, ikawas sa tubig, o niya naapli ang langit o nakita niya ang Espiritu sa Diyos nga pipaubos tao sa lampati o itungtong kaniya. O kunya may tingong gikan sa langit nga nagingon, kini mao ang pinangga kong anak na nakalipay ka na ko pagayo. Okay. Hindi ko ito mabasa ha. Ang iyang pagkutana, mabasa ba tama ang Diyos Amahan misulti siya sa katawan? Mr. Moderator, Ako tumaksin mo pagkutana. Ito sa 1 minute lang. 1 minute. Mabasa ba? Nabasa. Ganiyon ang Diyos Amahan. Kini mao ang akong buktong anak. Nga nahimuot ako dalipay kaniya. Para mo na itong tanan. Uy! Next question, nabasa na ba? Uy, ito ba? Naasay, mabasa, po sa versikulo. Mr. Moderator, dili mao ang ibasa. Linaw sa paminaw sa Ay, katilitan. objection, na kayo objection? Ay, objection or mamunta? Kani, objection ko sa gikubat ay dili mao sa gipangutana. Okay, objection. Objection ni mo, dili mao ang Dili mao ang ubag. tubag sa gipangutana. Kaya nga kung pangutana, mabasa ba sa Biblia nga ang Diyos nagpakita sa usa kay gayon sa tulo ka persona sa mga propeta o mga apostoles. Okay, moderator's time. Moderator's time sa ayas ang gusto natin ba? Para dili yagaw. Ang imo pangutana Brad, naa ba siya ay sa mo, uspa ko na pangutana? Ang atong pangutana mabasa ba sa Biblia nga ang Diyos nga tulo ka persona nagpakita sa usa ka higayon sa mga propeta o apostoles na sila yung tulo ka persona. Okay, so moderator's time. Mabasa man, ito ba na sa Brad nga, mabasa na yun yatag sa versikulo, sa musugot ka sa dili, mo matuyang tubag, imo na lang na siyang i-angkap mo niya ang dili ka uyon, imo na siyang i-repat dito sa imong stand mo niya. So wala kayo mabasa. Naayon ingon, ikaw na ang musugot ka sa dili sa iyong tubag, para na kag uyon pa ka sa iyong tubag, sa iyong tubag na, naa siya mabasa. Kaya niya yatag ang Mateo 3, 16-17, musugot ka sa dili, ang tawo mo yung mukong anak, dili ka muhuyon silang versikulo, i-reserve ka lang na ang imuhang ika na dili na sakto ka tubag. Sige. Ato sa imong stand o niya, sa stand mo niya. Next question. Sunod na pangutana, Mr. Wonder Makiling. Minsan walang nabasa, marunong tuwing ibasa, sige na lang, walang pagpagay lang yung nabasa. Sunod na pangutana, gaina, dili pa ko nalimot, sa imong tema ni pirma ka, na musa ka Diyos, ano na ito, ka persona. Pero imong gisulti sa publiko, naka-record sa atong mga video o sa atong mga live, na tulo di ay ka Diyos ang tulo ka persona. Balikon ko kini sa pagpangutana, kinsa man ang nagsukit tinuod ang tema na imong ipirmahan mo kang imong giluwatan nga pulong na tulo di ay ka Diyos o tulo ka persona. Samantala ang imong tema, usa ka Diyos, adunay tulo ka persona. Okay. Ataw tumadon. Ang tema, usa ka Diyos, tulo ka persona. Persona sa Diyos Amahan. Diba? Persona sa Diyos na anak. Persona sa Diyos Espiritu Santo. O kining tulo.
usara. Usa ka pagka-Diyos. Mabasa na. Muna gisugo sa itong Ginoo. Nagtinahanglan, bunyagan ang mga Kristiyanos sa ngalan, dili ako kasulti, sa ngalan, samahan sa anak o sa Espiritu Santo. So bakit may dahil nato ang Ginoo? Oh, diferensya ka. The Trinity is one. Oh, Objection, Mr. Moderator. Yes, sir. moderator. Atong ginasa. Ang diferensya. Ayaw mo istorya niyo kayo. Wala ba pastor o diferensya? Moderator's time. Ayaw tungan istorya. Ay objection pero ato sa kumanon ang usa ka minuto lang para masabtan nato ang iyang tubag. Dahil ato i-cater ang imong objection. Kaya i-object ko, itansi ko sa nato. Taas na itong ginagawa ganyan. Kung sa mga-protective. Agapay, Two seconds. 2 seconds na lang. 2 seconds. Kaya Sige. naman ako i-object. Sige. Ato sa tuwason, usa ka minute, 2 seconds niya. Apay 2 seconds. Apay 2 Hindi na seconds. may 2 seconds. Sige lang, ayaw mo ng oras. Bahala kasi kung saan na Ah, natin. sige. Okay. 2 seconds man. Oh, ang pupunto bagon. Imo ba na i-cater Ah. ng 2 seconds? Or iatag na lang ni- next question na lang. Ato lang yung umanon sa ang Trinidad usa. Walang kinay mo padayag o mapahayag sa tulo ka mga Diyos. Kundi usa ka Diyos Okay, nice. diha sa tulo ka mga persona. Okay, so, unsa tayo mo objection Ano ba ko? yun? Objection ko. Objection na po o Catholic Church. Dili ako, di ako si Sunod na pagkasa ko. Universal. Sa ayaw mo dungan istorya. Ako kalimutan. O sa'yo, objection mo, oras na dahil wala kay objection siya tuban. Kaya kung wala yung obsesyon sa oras, anagyan na pagpapagana. So, wala kay objection sa iyang tuban. Next question, ayun. Next question. Okay, Mr. Rodo Makiling. Wala yun mahatag ang tinaw na tubag sa klaro na pangutana. Teka. Ang akong pangutana, ako na yung oras. No interruption. Sige lang, ka-premise pa siya. Sige lang, ato na taga. Ako na yung oras. Sige, ka-premise siya. Ang akong pangutana, nagpanatuon magkaang usa ka Dios sa dunay tulo ka persona. Dili na po ni biyaan nga pangutana hanggang makapakita ka. Mabasa o dili. Mabasa ba nimo sa Biblia? Litra por litra. Nga ang usa ka Dios nagpakita sa tulo ka persona sa mga propeta o mga apostoles sa usa ka higayon. Mas wala mo lang na para matinaw na abalay kay mabasa litra por litra, pastor. Litra por litra na nagpakita sa mga Propeta o ang apostoles. propeta na abalay litra por litra ba mabasa nga Okay. Diyos ipakita tulong Mutalan siya. sa Diyos. Ato basahon, dahil mutalan mo siya sa babasa. 2 Pedro 1:16-18. Oh, ato basahon. Objection, Mr. Moderator. Ato sa tiwasan pa unya ng objection. 1 minute. Na ano ko din siya na Ato sa ano ba? Mutalan mo basa man. Nana. Ayaw mo tungan. Na upat iya pa ko tanan na apa daw kay bersikulo kan kay tulo ka persona ko sa Dios. Oh, na. Naasa ko ba? Ang mga nakakita sa himayas ni Kristo. Wala na mo ipasikat sa tinutumong mga sugilanon Objection, Mr. Ang among pagsangaw kaninyo. Versikulo. mahitungod sa gamhanang pag-ani sa atong Ginoong Jesucristo. Kami mismo nakakita sa iyang pagkahalandon. Dito ngayon kami sa dihang gipasitungkan siya sa Diyos nga Amahan nga may tingog gikan sa kahitasan nga nagingon. Kini ang hinigugma kong anak nga akong nahimutan. Nakadungog gayon kami sa maong tingog gikan sa langit samtan kami. Uban kaniya dito sa balaan sa nga bukid. Time lang. Uban
Time. So, moderator's time. naman sa eskwela ka sobra. Hindi ko ba ako Moderator's time. Time, objection. Ano sa imong objection, Brad? Walay kapitulo, walay bersikulo, diretso basa. Dos, Pedro, Moderator's time. 1:16. Ayaw mo tungan ng istorya. 2 Pedro, 1:16. Ayaw mo tungan ng istorya. Pastor, kung pakutan na magunaan ba siya yung versikulo? Naa siya gihatag, ingon siya naa siya gihatag ng versikulo. Depende na natin mo o sa luminaw kung sakto ba ang iyang gihatag. So, di ka mapugos kung dili mao. Naano na sa tao nga nabitaw o sa imo. Imo na i-reserve imo ang remarks ko niya sa imo staga. Di ko tumao iyang gihatag. Pero dili dato sa butan kay mo man iyang bersikulo nga gihatag. Ang imo pakutana naa ba ingon sa naa gihatag sa bersikulo pero dili ka kauyod. Depende na lang sa nabitaw o sa imo na i-remarks ko niya sa imo stand. So, imo Napabay na yun? dito lang siya sa ito. Napay 2 minutes? Next question. Next question, Mr. Rodro Makiling. Sa imong gipahayag sa katilingban, sa publiko dili sa mabinay, ang imong usa ka Dios nga gipaila, adunay tulo ka persona, mga kabay makita, gasitas. Objection. Wala ko yung akong Diyos. Hindi ko sa akong Diyos. Ang akong Diyos, wala ko yung akong Diyos. Imong gipahayag. Ayaw mo tungan istorya, Brad. O director's time. Ang akong objection, Your Honor, yung gawa sa iyang baba, murang labas pang naway sa baba na akong Diyos. Wala ko yung Diyos. Okay, sige. Counter, objection, Brad. Counter, pastor. Wala ko yung akong Diyos, ha? Counter, pastor. Lampas pa kayo, lalo. Okay, counter. Objection sa pastor. Counter or objection. Okay, counter. Okay. Okay ko sa objection, kaya huwag mo puli sa Diyos. Ano ako malubson? Wala ka kay counter, pastor. Sige, iya ko nang ipalayo ng akong pangutana. Okay, next question. Next question. Sige, continue. Ang akong giingon, ang Diyos na imong gipahayag, nga usa ka Diyos, adunay tulo ka persona. Adunay ka basitas, kapitulo, bersikulo sa Biblia, nagiuyunan sa International Bible Society, nang imong ipamahayag nga tulo ka persona sa nag-iisang Diyos. Nag-meeting sila sa usa ka Diyos. Dagdag ako ito ako na yung pang-sitar na rin. Kung gusto ka specific yun, Mr. Muririto, pwede ako Madahan. Objection. Lagi. Ang yan, tubag naa. Okay. Atong ipabasa sa katilingban ng atong ipangayo nga ang tulong na persona sa iyang ipahayag na usa ka Dios. Nag-meeting sa usa ka Dios. Ang tulong persona. Objection ng kalaban. Objection, request. Atong request. Mr. Moderator, kailangan meeting ba? Kailangan yung nag-meeting. Wala sa meeting. Ayan sa Mr. Anay ko ha. So, pusang time lang, pusang time. Na ay request ka, pwede na daw kasawon sa moderator na doon na ay bagay versikulo nga sa Trinity. Pero wala kang meeting, na-meeting ko no. Tanangin sa sa kantang kung musukot ka siya kung pabasa. Musukot ka lang kasawon Hindi ko may mabasa. musukot ka lang kasawon sa moderator ilang pangayo ang versikulo daw ka pabasa ang sababat. Kung usa ka Diyos tulo ka persona. Ang tulong ka persona atong ipangayo sa publiko na base sitas ang mabasa. Ang tulong ka persona nag-meeting sa usa ka Dios ug na atong basahon ug wala ko. Sige. Basa ha. Alay hindi ko basa kayo. Mabasa man muna. Ha? Normal basa ko. Ayaw mo Mr. Anay. Ano mo siya? Kailangan. Ano yung basahon? Ano yung basahan? Mr. Moderator. Kasi wala man ako na. Excuse me. Dili wala man niya. Moderator's time. Ano ko na mabasa? Ilang sa ko. May meeting. Ilang sa no. Pautan na ni Pastor. Hindi mo siya mabasa niya. Nag-meeting. Naabay sitas sa Biblia kapitulo o versikulo na nasabot sa International Bible Society na ang tulong na persona nag-meeting sa usay ka Dios. So, yung pakutan naman, pwede ka mo object, pwede mo ka mo tumag.
Ang pangutana niya, Actually, daw kay ang iyang pangutana mo good, out of topic ba? ato sa klaro. Naapa po kayo. Wa ba tamang topic diri? Kapag nag-meeting. Nag-meeting ang So, matubag na nasa out of topic. Pastor, Wala ko na sa topic na. Okay. Wala ko na. so, object ka, objection ka na out of topic. Out of topic yan, Sunod lang ang pangutana mo. Pastor, ang iyang kubag, ni objection na, hindi ko pagkakana out of topic. Sige, akong sulayan Na kay counter objection. Counter conviction, akong sulayan ng tao. Ang iyang pag-object nga, out of topic at topic. Sulayan ako ng tao ang tema. Ang tema pamatutan ni Mr. Woodrow Makiling na ang usa ka Dios adunay tulo ka persona sumana sa mabasa sa Biblia o sa referensya nagkukma sa Biblia unsaon mo ipagkautog topic nga kung pamutana tulungan ka persona nga nagmeeting Okay, so moderator's time. coincide sa topic. Moderator's time. Ang pangunahan niya mabasa ang versikulo nga nagbiting ang tulong ang persona. Unya, nakadukong ka mga sayang sa pastor na hindi siya matubag kay out of topic kay wala daw mo nagtima sa magbiting. So, hindi siya matubag, hindi na ito siya pugol na matubag sa pagpungkana. Ang kaminaw na ang hukom anak ko, alanganin ba siya o sakto ba siya na hindi matubag na out of topic. So, hindi na ito pugol. Sige. Kung kayo po na sa kuha, hindi na ito pugol. Next question. Sige. Next question. Last question. Okay, Mr. Woodrow Makiling. Pang-last na question. Iining imong ikaduhan o kapindog. Nagisinggit manimo kanunay sa publiko. Hoy! Nanungogin sa publiko. Kapag tingnog, ikay tsakto sinisayo. Mabasa ba sa Biblia, litra por litra, nga imong ipamahayag na usa ka Dios adunay tulo ka persona. Ako nang gibasa. Ang tanan diri mga referensya sa nakuha ko. Gusto na to kapod? Mabasa din. Ayun, yes, 1 minute. So, may gusto rin mo? Latin, English, Grego, Hebrew, katanan. Kaya universal kaya ang simbahan ni Cristo. Hindi mo kalimutan. Objection, Mr. Moderator. Mabasa ba? Okay. Yan sa Roma. Ang babasahon. Moderator's time. Ayaw po dungan istorya kay malibog ang tao. Ang babasahon. Ang Bible. Masarap siya, Brad. Moderator's time sa. Ayaw sa pa pastor kay naman sa rules nga tiwason usa ang usa ka minuto nga tubag, no? So wa pa naman ang iyang usa ka minuto dili sa namo mo sapa ato sa paminawon ang iyang tubag sa imong pangutana kung nahaog ba sa tema then atong i-cater ang imong objection. Okay? Then kung dili na to matuwasan ang matagabi, dili na to makuha ang punto sa ilang tubag kung atong punto na yun sa objection. So, ato sa matuwasan kung sa iyang punto, mo muna sa imong pag. Then atong i-cater ang imong objection. Sige. Napay sa imong binibay? Okay. Revelation chapter 7 verse 10. Nabasa niya sa Amplified Bible. And in loud voice, he cried out, saying, salvation belongs to our God, who is seated on the throne, and to the Lamb. Our salvation in the Trinity is to give, and to God, the Trinity, we owe our deliverance. Basa. Kung ito yung tumangkat sa Amplified Bible, Ayaw pagutan ha. Atong ito ba? Sumalan sa pabasa sa Biblia. kaya na lang sa Okay. Wala na. So, mana ang imong cross examination na kay last na stand, ikaw na pumakutan on the Okay. Nauman na ang pangutana ikan sa negative side, kailangan na to siya last stand niya
sa second round, last na niya 20 minutes. Kayo siya na po ang pangunanon, kayo human, kalibatang na tayo. Eh, at ang naman, ang negative side sa iyang 20 na minutos sa pagbuba sa ipaparog sa ating at ang Alam na. okay, go! Okay, sa akong ikaduhang nga pagpindog, mga mapinayanon, akong ipadayon ang pagpatinaw sa nalubog na idulungog sa katawhan. Sa idala nining akong katbang, ang iyang sa Diyos, doon ay tulong ka persona. Nabisa kung saan akong pick up ang versikulo, kapitulo, from the Old Testament until New Testament, wala kayo nakapakita nila. Ako sa Diyos na dayan sa pulo ka persona. Mas mabasa pa sa Biblia, ako sa Diyos na dayan sa usa ka lawas. Sumala sa Episo 4:4. Ako sa Diyos na dayan sa usa ka lawas, meaning to say, usa ka tao, usa ka persona. Ang usa ka Dios, versikulo 6 sa kapitulo 4 sa Episo. So, ang buting mo, mga kasama, mga ginikanan, asa man kayo ka mangita, ining usa ka Dios, kulo ka persona. Masking pagkatungan ka sa nagang Biblia na dinibutukma sa Biblia, di magya po na madawat, kaya nga pong ipamahayag sa akong katbang na iyang pamatutan ang usa ka Dios adunay tulo ka persona. Sumala sa mabasa sa Biblia o sa Biblia tukma sa Biblia. Pangitaon na to nga nag-meeting, wala. Pangitaon na to nga nadayag, wala. Litra por litra, wala. Kung saan wala to pagpangatuon, yung sakto rin ato ipamahayag. O inyong ipamahayag. Ingon na natin atong ipamahayag kaya ang pila ko rin. No? Ini mga tao niya itong pasagdan, paano sila makasabot? Sa kamaturan, kay sumala sa San Juan 8:32. Asa gani ang kamaturan na nabihan ka. Kita na naminaw karong diri sa publiko. Kung mutulog ka sa iyong paniniwala, sa sayong pagpapangaral, sigurado ko na di nato makamit ang kaligtasan. Nagsuking ako kakalanin kakalasan, ako pagani sa studia. Nang yang tima, persona, nakot sa bunyag. No? Kaya namutana ko kanina, kaya may sitas, kapitulo, versikulo, na ang Diyos na ingon nilang pulo ka persona nagpakita sa usa kay gayon sa mga propeta ng Pastoris. Ang tubag wala. Tumiling ko si Diki. Kaya din sa mangyayang nasuking Pinoon. Sa 1 Timoteo kapitulo 3 versikulo 16. Dako ngayon ang tinago sa atong pinuhuan. Ang Diyos na dayat sa labas. Singular ang isulti sa 1 Timoteo 3:16. Walay plural yan. Kung supra sa usa, inong tanya nga ang Diyos na dayak sa mga labas. Gikan sa 1 Timoteo 3:16 na dayak sa labas. Pagabot sa Episo 4:4, ang Diyos na dayak sa labas. Pag-abot sa 1 Timoteo kapitulo 2 versikulo 5, ano na naman kita usa ka Diyos o nadayak sa usa ka lawas. Kung saan pa nato na paghimong tulo nagiman pwede himuon natong persona ang kalampaan sa labati. Di po pwede himuon natong persona ang Espiritu. Kaya sa Lucas kapitulo 24:30 ang Espiritu walay ulo o walay buto. Ang Diyos Espiritu. Sa diyan wala pa magpakatao ang Diyos. Sa laktot mapakasulti ang Diyos walay persona. Pero sa diyan namulong siya Isaiah 7:14 na magpakatao siya sa kabataan o ipahimokso katumanan na kapitulo 9
versikulo 6 sa libro sa Isaiah. Ianak mo sa kabata, kalalaki. Ang kagamanan, ikatuntong siyang bata. Taudon siyang mahal. Mawalay katapusan, Diyos na makakatahong sa tanan. Prinsipi sa pakitan. Kinsa man na siya. Nga mahal na walay katapusan siya si Jesus. Ang katumanan sa Mateo 1:23. Kaya ang pagkamahal, nagsulti siya sumala sa Isaiah 42:13 na ang Diyos mukulain kong ng tao. Pinaagin sa pagkuntis, pinaagin sa pagkatao. Ay wala may laing ng pagkatao maliban kang Kristo. Episo 2:15. Pinaagin siya ang pagkahimong tao. Yan ipuntag ang nakulang nga pungkong nga maong pakit pinatukan. O niya sa Roma 9:5 na inaasa palay sa patriarka Jesus Cristo na tao nga mao ang matuod na Diyos. Kulainan na matao. Kaya baka niya ang pamahayag bago na itulong ka persona ng Diyos. Ang Diyos mga kasama, mga tinikanan, mapinayanon, nagpadayag sa usa ka lawas. Kaya mo nabing ninyo mapatunayan sa panahon na ako'y mangutahan. Urus wala. Kaya mong tinuod yung doktrina ha. Bisan gani ang system nagpahayag mantamang doktrina usa ka Diyos, usa ka persona. Because ang Diyos dili siya nagpadayag sa tulo ka persona. Ang Mateo na inyong igamit 3:16 panahon sa pagbunyag ni Kristo. Walay makita na tulo ka persona dito. Kaya ang timog is not considering a person. Ang Espiritu lalo o ang kalapati lalo din sa makonsidering na persona. Pero katong di-baptize ni John di-baptize considering one person. Because si Jesus mao ang persona sa Diyos na nilipakita. Sumala sa Colosas 1:15. Siya mao ang Diyos. Siya mao ang dakway sa dili makita na Diyos. Asa na tuwa na? Kaya ginikana ni Dana. Nindot tayo ang challenge sa akong kakbang kanina. Iya pa kong ipapangutan na siya versikulo kamo dapat punuhay niya na walay bakakod. No? Ako pa'y pangutan niya sa mga amahan sa bakat. No? Kung masih kapungutan na ako anak ko, bakit ang versikulo ha? No? Ang may karapatan ko mangutan na ako. Kaya ako may tagaligar. O karoon ninyong lamati sa publiko. Nga di mo niya ipapakita sa atong kakbang. Dili mabasa sa litro-politra, dili mabasa sa usa kay gayon, nga usa ka Dios nagpadayag sa tulo ka persona sa usa kay gayon, sama sa mga apostoles o sa mga propeta. Meaning to si mga kasama, hindi nga doktrina, hindi mo dapat tao o wala kauyunin sa Biblia. From the Old Testament until New Testament. Kaya ang unang versikulo kanina, kaya gigamit sumala sa kung nakita, wala may persona kay istikan. Ang Inisis 1:26 mga kasama, namutala man rin akong kakbang kanya kung saan pagpasagot. Ang San Juan, o karing Mateo 3:16, ako na lang kung pasabtot sila. Meaning, Genesis 1:26, pag-ingon sa Ginoo, nga buhaton nato ang tao sa kasama sa atong gagway. Gini ka na insoon, Mr. Ward na makinig. Pasabtong tika. Kay utro po diya yung mo ni kasabti. Tabanganin na pong sabot. Kining versikulo 26 na plano ang Diyos na magama siya tao. Kaya ang iyang gigamit murang plural. Pero pagama na niya tao nasa versikulo 27, wala na sa itauhan. Sa 27 gingon, o gibuhat sa Diyos ang tao, kasama sa iyang kakoy asa pa man ang kauban na. Ang 26 murang kay kauban. Pero pautan mo kinsa iyang kauban. Huwag may laing mabasa sa Biblia ang kauban sa Diyos. Sa mga 1:1, sa sinugdan mo ang tulong
o ang pulong kawan sa Dios o Dios ang pulong. 14 o ang pulong na himong tao, wala ina na himong mga tao, kaya baka ang pamahayag mausa ka Dios tulo ka Dios. Abay oras. Kaya mga ginikanan at mga kasama, pasensya na. Kung iwaswas ka tinipan ang katotohanan, kay simula lang yun, na kanang paniniwala na usa ka Diyos sa tunay tulo ka persona. Di man yun mabasa sa Biblia, maliban sa ilang referensya, nga pagpamuro sa ilang doktrina. Maski pagkaa sa inyong referensya, di maging niyo makasa. Kaya nga igamit kanina sa Revelation, Kapitulo 5 na Revelation, wala may tulo ka persona dito. Ako ranarong tanawon. Tanawon na ako ron sa ako ng libakal. Kaya mga ginikanan, ang katotohanan, magpabiling katotohanan, ang isang na Diyos, nagayag sa usang kalabas. Nagayag sa usang katao. O kulay laing nagayag sa niya may mukso si Kristo. After sa pagbuntis ni Birhen Maria, ipanganak siya o igandan sa Jesus, kay siya man ang ipahasad sa pagluwas ng katawan. Kaya hindi ang kaluwasan sa pag-ilan nato na si Kristo mao ang persona sa Diyos. 2 Corinthians chapter 4 verse 4, si Kristo mao ang sibo o dakway sa Diyos na dito. Klaro o tinaw ang pamahayag. Kaya sige na lang pag-iwasan ako binuko. Kung may kunglaban ninyo na, hindi man mabasa niya ng tulong ng persona. No? Kung pangitaan ka mo, litra po litra, pinagbalikan ako ang technical sa nila ni Mr. Wurto Makiling kanina na nakapit, sana nakapit po ang yung nila. Eh, kamo maging nalulog ako, nakaurong man sa atong social media account. Namingon siya ang tulong ka persona, tulong ka Diyos. Pero ang iyang tema, usa ka Diyos, tulong ka persona. Isa may natakin po na ha? Isa may namakakanin. Naman sa iyang tema. Walang galing ka kumupirma kanina, ilang ito kong papirma. O sige. Kaya, kinikanan nila ang kamaturan sa musabi na ito ni pwedeng gabanan. Di pwede na tulusok na. Kaya di yun ninyo mabasa ako mo proof ko. Na from the Old Testament and the New Testament, di yun mo kabasa o litra por litra. Ang usa ka Diyos, Adonai, tulo ka persona. Ha? Kung makabasa ko pa, panglindo ka. No? Mismo ang mga propeta, ang unang mga tao, na di nagpakita ang Diyos nila. What yun may tabo na nagpakita ang Diyos sa tulong ng persona. Nagpakita ang Diyos ng Moises sa usalang ka persona. Nagpakita ang Diyos ng Jacob sa usalang ka persona. Nagpakita ang Diyos ng Abraham sa usalang ka persona. Manungay mo ang tulong ng inuhan. Maunay problema sa sayo ko doktorina. Kaya magbago na ka. Mupalintas ka maturan. Aron ang kaluwasan atong makamit. Kawalay dahil tagapagligtas ang Diyos na namahan na nagpakatao. Mga mo si Jesus Christ, ang siyang nagdabuhay sa Diyos na dinipakita. Kaya kigala, parang maglisod ang kurkut sa mundi mo. No? Kusog na nabay kayo, pasensya na. No, kaya di sa ganito, kanang magdanggo ko, kustot yun ako na mundi ko. Ano na wala magdanggo ko mo? Kaya, ginikana ni Gala, tinaw-klaro sa itong napati kanina, na wala sila'y mapakita, na ang Diyos nagpakita sa kagayon, sa tulong na persona, sa mga porbitas, o sa mga apostol. Mani-manining uragan ko, Mateo 3:16-17, naabagoy tulong na persona nila. Kaya itong pangutanon si Kristo, sa diyan si Filipe na mukana kang Kristo,
Ginoo ipakita ka na mo ang mahal. Eh di pa ngayon makinig ganina rin ipasabot. Kung sa may tubag ni Kristo, kang Pilipi, kadugay ko lang pakikauban ka ninyo Pilipi. Wala baka di ay makaila ka na ko. Ang nakakita ka na ko, nakakita sa amahan. Ang mga puriko, pinigil siya ko sa mutahin. Pero kita may salabutan. Si Kristo na nga na Ginoo ang nakakita niya, nakakita sa amahan. Ano sa versikulo 6, kaya ang amahan niya sa sulod na ko. Kaya tungkala mo, paano man siya mausan? Si Kristo na nga katingon ay amay bager, arwan. Naikulo kapag padaya sa pagkamahal pagkana. Pero 3 are 1. Oh. 3 are 1. Tulo kapag padaya. Ang tulo kapag padaya is not person. Nagpadaya siya sa titulo. Kaya mismo ganit. Ako ipakita sa publiko ang pinirmahan sa usa ka pari. Kaya ito, i-prepare. Kaya muli mo hindi nga may usa ka pari. Kaya ito, nga nagamao Biblia. Pirmado niya nga ang pagkamahan, pagkaanak, pagka-espiritu, titulo niya. Sige, akong ipabasa, Benji. No? Okay, niya si Pastor Lupuliro. Akong Lupuliro. No? Akong ipabasa na. Pari ng nagawa ng versikulo ha. Walay post ni Brad kay speech kanina yan. Walay post. Oh, Unsa nga po ako pa man ang tayo. Oh, iya pa ning part sa speech so wala. Unsa ning nga nasa yung index siya misulti nga ang usama Dila Pastor Hello Dila Pastor Dila Cruz kay basa Kaya sa napitan nila ko sa ini nga Biblia. Sige po ba sige. amahan, ako po sa Migala, amahan, titulo sa Diyos. Kinsa nga sulat anak? Si Padre? Si Cardinal Rosales? Imprimatur Julio Cardinal Rosales. Primator, hindi nga ba? So siya mingon na ang amahan is not person but title. Titulo. Kaya kami sa Manis naniwala mi nga usa ka Dios. Yung ay tulo kapag padayag. Nadayag siya sa title ng pagkamahan, title ng pagkanak, title ng pagka-espiritu, but is not person. Ang atong nalis diri person. Ang atong nalis. Kaya mas din si Cardinal Rosales mitrom sa iyang index na amahan titulo is not person. Kaya binikanan ni Bala din sa may pagkraw din ito ako ang kalit na ito ng sulat sa mga malito ha? Mubawon na akong inisip kami na ako sa titin mutuukan siya ang pagkamahan hindi persona mutuo siya na ang pagkamahan titulo title power kaya one God one person three manifestation base sa misulti ni David Bernard dapat laing support no? Pero gamay na lang ako na lang ang ibono sa akong trabaho. Okay. So, okay, matapos na ang iyang oras. Dagigan. Announcement ay, so human ani ay nga po og mamaulit kay dunay dala na grasya
magtimo-timo o maniudto kita gikan sa ato ang Diocesan President sa Catholic Faith Defenders, Brother Wunlo Saluma Makiling Sr. So mo di atong pasalamatan sa Ginoo, maniudto ta human ani. So dili na ta mamauli ha. Kaya doon na tayo gamay nga salo-salo ginagmay. Ato pong itataw ng atong mga igsoon sa oneness, no? Na makikiusat siya kanato kay kining ato diri gugma man yun no? Ang ato rani nga among relasyon ni igsoon highly nagapadayon pero namay kanabang wala man nagsama nga baruganan singki kana. Di ba? So, dili mo mauli kay natay paniud to. Okay? O, sige. Okay, so naman na siya sa iyang second stand. Ang negative, pamutan-o na po siya sa affirmative. Kung pamutan na sa affirmative, moribatal na sila. Okay. Ang unang moribatal, ang negative. Okay, so mana naman ang second stand sa negative. Andam na ba kang mutubag sa mga naglagubong na pangutana sa affirmative? Opo. Andam na. Andam na ka ba? Ano na po kung mutana ni igsoon Jaime? No? Okay, pangutana. So, nakadungog ta klaro pa sa adlaw nga gipayag di Pastor Jaime, no? Ganingon siya katong atong ipamasa diri premise pagpadayan kuno to sa Santissima Trinidad. Salamat kayo Brother Jaime kay sa dugay nakatoliko jud ka. Kayo mo mangyugyangkon. Tinuod to ay Brother Jaime nga katong pagpadayag sa tulo ka persona mao to ang pagtudlo kanato nga ang usa ka Dios dunay tulo ka persona. Tubag ang pagutana. Imo man Kaniya ang akong tuba. Wala ko mag-ingon ang usa ka Dios nagpadayan sa tulo ka persona. Ang atong liway mo. Oo. Ang akong giingon ang usa ka Dios nadayan sa tulo ka kakalahon. Title, pagkamahan, pagkanak, pagka-espiritu is not person. Klaro kinawang tuba. Next question. Salamat. Kung mabasa nako sa balaang kasulatan, mapurimahan ako nga ang usa ka Dios dunay tulo ka persona. Sumala sa Biblia. Andam ba ka nga imong idiskarga ang imong pagtuo sa usay Dios? Tubag ang pagutana. Kaya sa moderator's time, challenge to siya. Dili to sa question challenge. Tawaton ba nimo ang challenge or next question na ka? Tawaton nimo ang Pwede challenge. na mo dumato ng challenge ba sa litra po litra mabasa? Ay muna kung ipangita kanina. So imo tawaton ang challenge. Dumato ba sa litra po litra mabasa? Pero dili litra po litra. Di na ko na. Sige. Tawaton niya basta litra por litra, pero kung dili litra por litra, dili niya tawaton. Dili sa 1 Juan 5:7. 1 Juan 5:7. English Bible ni siya. No? Gimon dire. For there are three that bear witness in heaven. The Father, ang Amahan, Objection, Mr. Moderator. Ka-premise pa siya, ka-premise pa. Ka-premise pa. Nasa, ayaw sa magwala sa moderator's time. Nasa 1 minute lang na pangutana mo premise niya, premise na yun. Question, pwede mo premise. Ang iyang pangutana ibase sa iyang premise. So, ulang ko na ko ang iyang question. Una na atong i-cater imo ang Pero pwede ko mo-object. after na atong para matinaw na to unsay punto niya. Kaya kung atong putlon dayon ang iyang pangutana, dili na to patuhog unsay iyang Mr. Moderator, ang akong objection nasa room. Nasa room. Anawa ko na ng atong room. Nasa room ang akong objection. ay nakahadlok ka labas. Wala basta na dili magudong
ang objection ni agi sa moderator. O gani. Okay, dayon ang moderator unsi tahurot gayon ang moderator. So ang decide ang moderator kay nakay objection dahil ang moderator mo roll. Muna akong ruling nga naapod sa inyong ruling diri nga dunay usa ka minuto nga pangutana o usa ka minuto nga tubag. So tagaan sa nato kung unsay ang pangutana ato sa tiwason unya na object patiwason Sige. sa pangutana para Ako. maklaro nato unsay ang pangutana. Eh wala pa sila. Ako pagkuhon, ako pagkutana. Dito, pasok yan sa Ah, sige, sige na. Okay, niya sa inyong rules, wa kay usa na nasulat na dunay kondisyon. Ba? Kung gawaton report ang kondisyon, wala ra ko tayo problema kay. Oh. Moderator kami. Bitaw. Kung masahon na to, Kaya ningon ko siya nga, basta mabasa ba? walay usa nga nakasulat na dunay objection. This condition. Kondisyon namin. Walay kondisyon. Wala lagi. Wala kondisyon. Pero kaya bang ipahayag, ako po gipagutana nga, anda ba ka, On. Ang iyang kondisyon. nga imong, Ang gidawatan. Okay, gawato na ko ang condition, basta intrapolita. Mabasa ka na. wala yan ko, Nasa ato malugi. kaya iya mang, kung iya mang i-discarga tanan niya pa to sa iyang reliyon kon, mabasahan na to, sumala sa Biblia. Diba? Ako na ako sa Biblia. Moderator steps ha, para maklaro ha. Ang challenge niya pasto at moderator na itawat na niya basta mabasa. Mudawat siya sa challenge basta po na mabasa. Manang ni next Yan kung question ibabasa siya. kay, Ngayon, ako Condition sa man. patiwason sa iyang premise na diya sa magsugod sa iyang, diya sa magbase sa iyang pangutana sa iyang premise. Para masabtan na to kung sa iyang punto. Oh. Patiwason ka na to siya. Oh, sige. Kaya, Question that. ang kunon man, Pastor Jaime nga na namakak siya sa katawan, kung mabasa. Kung di po na ko mabasa, ako po'y namakak. Di ba? Kung ako basahon, ako ang kuno, ako'y namakak. Kung di ko kabasa sa Biblia, katong iyang ipahayag. Nga, urang katuloy mo na siya karon, no? Sa kadugay ko na ito istorya. Hindi, wala mo prueba. Ono Juan, Kapitulo 5, versikulo 7. Kaya niyo man sa dili mabasa ako, masahon. Kung mabasa na ako, wala nga, iyang diskarga ang tanan niya na pamahayag karon. For there are three that bear witness in heaven. Ito ko sa langit, doon ay tulo ka saksi. The Father, Time is up. Time na sa pagtubag. Urong imong premise, mabaarang premise para maka-direct question, makatubag siya. sige, sige. No? Sige. Balo naman siya na. Unsay imo Yan naman ang gihangkon. objection pasto kay ato gikan imo objection. Ang akong objection kanina, na muyong kong kasahon, basta intrapolita. Oh, kaya ba sa matag letra? Okay, wala man tayo. Ako man ang tanaw na intrapolita ba tinuod ang ibasa. Sunod na sa, sunod na. Sige, next question kay itawag to match sa challenge, itawag to challenge. Basahan, basta lang para hindi maaptan sa 1 minute. Dayon, Ang ginawa na niya, diyan. ipangunan na. Tulong ka saksi dito sa langit. Amahan, persona sa amahan, persona sa anak, o persona sa Espiritu Santo. Kining tulo, usara. Pinag-iangkon mo na ni Pastor Jaime. Muna ako pagutana. Sunod ako pagutana. Basta kailangan ko na niya. No? Nagkauyon man ni. Kami doon ni Brother Jaime. Nagkauyon mi nga ang among pagtuo sa usa ka Dios. Di ba? Dito siya usa ka Dios. Dito ako may usa ka Dios. Pero premisa sa among pagtuo nga usa ka Dios, usa ka Dios, tunay tulo ka persona. Karon akong pagkutana. Pwede ba ya ang usa ka Dios magpakita Time is up. sa tulo ka Answer. higayon.
Okay, so labdan sa oras, pero naklaro man ang pakutana. Pwede ba sa ang Diyos magpakita sa tulo ka persona sa ito ba, Brad? Hindi, ako magbago sa time ba? Pamana ko sa pagkakatana para. Sige, ato pag-uwasan na nga pakutana. Sige, Brad. Ang ako pagkakatana, pwede ba di ay? Nga usa ka Diyos magpakita sa usa ka higayon. Ito ba ka? Sige, Brad. Tumaga, Brad, kay... Okay. Kita siya gumakita sa usa kay kayo, di na kayo sa usa. Daghan. Oh, may mo magpakita siya, di na kayo sa usa kay kayo. Oh, salamat. Mag-upload. So, Unang Nagkatugay. Sige, ano sa 1 minute na yan. Sige, tuwasan mo 1 minute, Brad. Okay. Ano yan ako ba? Ang imong ipangutana, pwede ba ang usa ka Diyos magpakita sa usa ka persona, sa usa kay kayo? Di lang kayo sa usa kay kayo. Nagpakita siya sa dagan kayo. Asa man na ito makita o mangita tagpoy ba? Pag ingon akong pwede mabasa. O di na po basahon atong mapamahayag, Episo Kapitulo 4, versikulo 4. Ang Diyos na dayan sa usa ka naman. Versikulo 6, Kapitulo 4, Episo. Ang usa ka Diyos na dayan sa usa ka Time na sa tubag. Next question, Brad. salamat, Pastor, no? Imo ko yang kon nga ang usa ka Dios siya tulo ka persona nagpakita sa usa ka higayon. Oh, Ang usa ka Diyos nagpakita sa usa ka usa ka Dios mo man ang tulo ka persona nagpakita man, di ba? Nagagay sitas. Juan 3:17, Mateo 28:19. Oh, Okay, sir, Mr. Moderator. Okay, sige. Next question, Brad. Oh, sunod po, Tana. Next question. Diingon din sa Juan 17:24. Diingon sa imong Diyos nga usa ka persona. Gihigugma mo ako amahan sa wala pa ang kalibutan. Di ba? Ningon ang atong Ginoo, gihigugma mo ako amahan sa wala pa ang kalibutan. Pangutana. Lingon din ang gugma para sa uban, dili na para nimo. Lingon man si Kristo, gigugma mo ako. Sa ito pa, ang amahan, gigugma niya ang lain tao, dili man ang gugma para nimo. Ang pagutana mo din. Dili ba, dinis sa Juan 3:16, kung usara ka persona ang Diyos, kinsa man di ay ang iyang gihigugma sa wala pang kalibutan. Tayo to ano. Okay, tumaga, Pastor. Kinsa na akong gigugma sa... Ano problema? Kaya may gugma na problema. Kinsa yan ay gugma? Ako, may gugma ko, hindi ko magproblema. Pero sa pagkana, Nagproblema na. Pili sa kuba. Nagproblema na kinsa yan ay gugma. sige. Ang Diyos na igugma sa kanang tao, na igugma sa kalibutan. Dili pasabot na naitulog ang presyon ng igugma. Kaya ang Diyos na igugma sa kalibutan, so pala sa Juan 3:16. Ang iyang igugma, tibok kalibutan, ibig sabihin ka ng tao. Mauna ang iyang igugma, ikaw ang problema, kinsa yung igugma. Pero ang Diyos wala ang problema, kinsa yung igugma. Balikan pagkutana. Juan 17:24, giingon sa imong Diyos nga usa na ka persona, gihigugma mo ako amahan sa wala pa ang kalibutan. Amahan. Ang pangutana, kung ang Diyos, no? Kung usa na ka persona ang Diyos, kinsa man di ay ang iyang gihigugma sa wala pa ang kalibutan. Muna ang ito Objection, Mr. Moderator. Sa objection, Brad. Kung pagkat pangutana, dili Ang objection. pangutana, Ano sa mga istorya? Ano sa mga istorya na? Unsay objection niyo? ang objection, ang pangutana, out of topic. Kaya ang iyang patunaya, usa ka Diyos, tulo ka persona. Out of topic, igugma, diskutan niya. Gugma na niya ang pangutana, out of topic. Dili di basta man ito. Okay, din sa istorya na. Kanang binasa niyo oras sa Moderators time. Ayaw mong dungan istorya. Ayaw mong dungan. Ay, agaw. Okay, so, moto yung objection, dili sa mo tupad ay out of topic ang pakutana. Counter objection. Na kay counter, Brad? Out of topic. Actually, dili man na counter one. Kanang out of topic kay
mabasa man na sa 1:17-24 nga niyon siya, Ginoo imong Dios, no? Ang imong Dios nga persona, gihigugma mo ako amahan. Di ba? Niyon si Kristo sa Juan 17:24. Gihigugma mo ako amahan sa wala pa kalibutan. Wala akong pangutana. So, imong objection lang, counter objection, dili sa out of topic. Hindi, babasa ba sa Biblia? Wala pangutana ko. Kinsa man iyang gigugma. So, Kumusta na siya ka persona. Okay, moderator stand. So, mo na Diba? imong counter objection lang Pero may pahayag ka, usara ka Diyos, usara ka persona. Sa counter objection na pastor, dili out of timuha, out of topic. Iya ka, dili out of topic. Kinahanglan daw ni. Wala akong pangutana, tubago niya. Tubago ni mo na sa pastor or the next question ka? Next question, kay Dili sa mga. So, okay, moderator stand. Okay. So, wala na mahimo kay ni next question ba di man sa mutuan sa dili. Last question. Next question lang kay dili na to sa mapuga. Last and final Okay. question. Dili sa Mateo 28:19, isugo sa ni Kristo ang iyang mga apostoles, ang nakaw pa mo sa tibok kalibutan. Imantala ang akong mayang balita. Ang buto bunyagan sa ngalan samahan sa anak ng Jesus Cristo. Ngano man nga tulungan ang isgutan sa atong Ginoo nga usara man ta. Ngano guys ko siya tulo nga matud pa nimo usara ang persona ang Dios. Tumaga pastor. walay katungod ang akong atang mangutanan ako na kay siya gagamit ang bersikulo ha ako dapat mangutanan ha. Siya gagamit ang bersikulo ako yung pangutanon o siya pasagot. Kung wala ka kasagot, ano kung magamit ang bersikulo ha? Ikaw may gagamit ang bersikulo. Ako ang dapat mangutanan. Ano ako may mong pang-upload ko ang kasagot? Anong imong gibasa? Okay, time. So, naman na ang ilang lapukanay. Question and answer. Ano na ta sa rebuttal? Ang rebuttal nila, dunay uman sa matag baron, adunay 10 minutos ka rebuttal, 10 minutos. Ang last na ni rebuttal, wala na ni siya cross-examination. So, ang unang mo rebut kay Oregon Oxford debate mini ang negative side. Pag-uban sa negative side, ang affirmative side. Sige, negative, rebuttal mo, wala na yung mangutanan mo. Time, start now. Okay. So, ito sa rebuttal. Mr. Waldo Makili, imo pong pag-upload sa ulan, imo kasabti ka imo ibasa. At pero kaya na, hindi ko ibasa kung imo pangayon pagsabot. Hindi magkuli mo teacher. Hindi magkuli mo magtututlo. Atong hindi ang mga chapter. Yan yun ako, ang tagapagbasa. Atong tagapagbasa, please, padoon nila. No? Atong tanahon ang iyang ipamahayag. Namatod niya na atin ang tulong ka persona. Kung ato pagtinod makita sa mga sitas na iyang pinasa. Sige, paliyo ka nga itong tagapagbasa. Padoon mo nila, bisag doon ka mo. No? Doon ka mo, atong ikinanglang tagapagbasa para manalita kay 10 minutes ka ni. Ingon din sa ilang ibasa kanina sa Genesis 1:26. Kaya ingon ang Diyos kung ato nato ang tao sa kasama sa pagdagway. Dahil ingon ka na itulong ka persona. Wala may itulong ka persona din may dagway na iskutan. Pero nilita ng dagway, consider to person. Kaibisan gani ang panaginip, ang ganggo, daghan kang makita na dagway. Pero inagmatali mo, wala bisa ko sa panikap mo. Kaya, nilita ng image, makonsider mo ka persona. Ining versikulo 26, itandogin ako, kay baka nagbakak mong ininyong kalaki. Wala maging mabasa. Nagulong ka persona din maskin ka rin sa wala. Naidagway.
Pero ang plano ni sa Diyos na magbuhat siya tao. Plano sa Diyos sa pag-ingon nga buhaton nato ang tao. Mura na siya kauban. Pero pag-abot sa 27, wala na siya kauban. Singular na. No? Palihog sa Genesis 1:26, abot 27. Amo ng paminaon. Kay dili tinuod nga na yung persona din ha. Wala giwalasang persona maski isa. Kay para na to dili tanan may image, may dagway, matawag na itong persona. Kay pareha na nagkampo pala. Sige, pareha ko no? Genesis Kapitulo 1, versikulo 26, tingod ini. O mingon ang Dios, Mingon ang buhaton Dios. nato ang tao, Buhaton na sa to atong ang dagway. tao sa atong. Ingon sa kasama nato. Ingon sa kasama na to. O magabuot O magabuot sila sa mga isla sa dagat, sa mga islas na sa mga asa asam sa kalangitan, langgam sa kalangitan, o sa mga kayupan sa timog ayuta, o sa tanan niya ng kamang ibabaw sa ayuta. Sa 27. Ayun, may disini. O gibuhat sa Dios ang tao. O gibuhat sa dagway. Diyos ang tao sa kaugalingon ng dagway. Singular na. Sa pagplano, murag na sa kauban. Pero gimong ilahos sa 27, singular. Wala siya kauban. Gibuhat sa Diyos ang tao sa kaugalingon ng dagway. Asa man ang persona na. Amuin mong taglay ko ka persona. Diri sa San Mateo, Kapitulo 3, versikulo 16. No? Mo maginilang ingon nga mabasa ko nga ng persona. Pero di man mabasa nga ng persona. Kaya sabi pangitan na kung litra por litra ganina, di yun maprobahan. Lalo pangitao na to, nga usa ka Diyos nagpalihap sa usa kay gayon sa tulong na persona sa mga propeta. Either sa mga apostoles. Sige ko no? Mateo 3:16. O sa nabatismuhan na si Jesus, siya miyawas dahil gikan sa tubig. O tanawa nabukas ang kalangitan. O iyang nakita ang Espiritu sa Dios. Nga mikumsad nga ingon o salampati. Ingon ha? Ingon o salampati. O may peluna pinidiha sa ibabaw niya. Isisite. O ganyan karon. O sa katingog, gikan sa langit. Nag-ingon. Kini maong akong anak nga pinalangga. Kaniya may kalipay. Kini mao ang akong anak na kaniya may kalipay ako. Asa man ang persona din ha? Ang voice, ang tingog na nabati kita sa langit, dili nimo magkamaanong persona. Kaya ang persona, ang posisyon na ibuntis siyang kabunan. Pagkaman ipaybukso, sama kang Jesus, siya maong dagway sa Diyos na din makita. Ibuntis sa siya. Niining kapitulo ha, wala may persona maski duha. Na persona niya kung ibapais kay si Kristo man mao ang persona sa Dios na dili makita. Sa 17 ninyo niya kini mao ang akong anak na pinalangga. Sa English, this is my beloved son. Kung buting nun pag mo yung this is bulag ba sa kasulti ang iyang gisultian? Dili bulag. Kaya dili binuon mga ginikanan, mga igsoon, mga igala nga mo sa kaniyo sa tunay puno ka persona. Walay mabasa. Kayo ganita sa San Juan, Kapitulo 5, 7, 8. Mamuingon silang naagyo'y Trinity. Tanaw na to, naabagyo'y tulo ka persona din ha. Ang iskutan diha, tubig, dugo, o espiritu. Kasapsor. 5, 5, 7, 8. Ikot ini Ano ba naon? kung ang Espiritu mao ang kapamatuon ini. Kung ang Espiritu mo ang nagpamaturo din. Kaya ang Espiritu mo man ang kamaturan. Kaya ang Espiritu mo ang kapaturan. Kay tulo man ang nagapamatuon ini. Kay tulungan ang nagpamaturo din. Nga mao Nga mao, ang Espiritu ang Espiritu, o tubig o tubig, o dugo. o dugo, O kini silang tulo o kini silang tulo, nagakauyon. nagakauyon. Asa man ang persona na? Walay persona. Tanaw na to sa versikulo 6. Iatras na to sa 6. O Excuse me. Naghisgot din sa pag-anihin ni Kristo.
Makanang Espiritu, tubig o dugo na nasa sa kalawas ni Kristo. May tungod siyang patanhi. Kolosas 2:9. Basaha ang 6. Kolosas 2:9. Dinig 6 sa 6. Oh. 5:6. Kristo mao kini siya ang Kristo mao kini siya. pinaagi o ang pinagi tubig. Iagig tubig o dugo. Kinsa Pinagi kuno? pinagi sa tubig laman. Pinagi sa tubig naman o pinagi sa dugo. Kinsa niyay ang nagpakita sa dugo, tubig o espiritu? Si Iso Kristo, walay laing persona niya, usa ra ka persona. Ang pag-anhi ni Kristo, mao ni sulti sa versikulo 6. Kung mo diretso kag City Gutso, murag na ay tulo ka persona niya, pero hindi mo mamasa, litra po litra. Kaya ang tulo niya, title, sama sa iprubahan ni Cardinal Rosales na ang amahan titulo. Kaya baka ang inyong pagpamahayag nga usa ka Dios adunay tulo ka persona. Ngano man, versikulo 6, ang dugo, tubig. Para? Minutes, ang dugo o tubig na diay sa pag-anhi ni Kristo. Kaya sa pag-anhi ni Kristo, inupan niya kita. Pinansana niya ang niya kamot, tiilo kamot, ipagas ang dugo o tubig sa iyang kirin. Walay laing persona nga nag-antos maliban sa kapwa ni Kristo na ipinako sa cross noong panahon na siya ipinako sa mga Diyo. Kaya yan ang katotohanan, isa ka Diyos, usa ka persona, o dili tinuod nga naay tulo ka persona. Ilan na lang ka tinuod? 1 minute and Ang pag-ibig 1 minute, so atong hudon? No? Atong hudon? Sige, ato nang kaginodon. Kaya, Mr. Rodol Makiling, suri ka na lang sa imong mga kondisyonis kayo na. No? Kaya hindi mo mapakita sa publiko ang usa ka Diyos nagpakita sa usa kay gayon sa tulo ka persona o tulo ka lawas, tulo ka tao. No? Pero sumala sa akong ipamahayag ang usa ka Diyos na dayag sa usa ka lawas. 1 Timoteo Kapitulo 3:16 o unya sa Episo Kapitulo 4 versikulo 4 John sa 6 and then 1 Timoteo Kapitulo 2 versikulo 5 usa ka Dios o usa ka lawas ating pagkaliwala. Kaya dili tinuod nga tulo ka persona ang Dios, kung dili ang usa ka Dios nagayag sa usa ka lawas. Agang salamat o maayong hapon ang atong tanan. Mauto si Pastor Jaime Camaliere sa Bible Apostolic Church. Subak siya sa tema nga usara ang Diyos apan dunay tulo ka persona. O kato iyang bahayag si Pastor Jaime Camaliere. Karon atong isunod ang rebuttal speech sa affirmative side, Brother Woodrow Makiling. Nagasalamat, Mr. Moderator. Akong kaatbang sa diskusyon, Pastor Jaime Camaliere, akong mga kaubanan, mga isuon. Kaninyong tanan, ayaw mo pamauli ha. Kaya pa yung panyo ito, mag-ipuha na. Iluto dito sa parokya. Mga isuon, nagpasalamat ang dako. Nasa tawag yun na itong diskusyon diri. Ang akong kaatbang sa Lantugi, ni-admitter na siya. Nikalawak na siya. Kaya gingon, nga kantong pagpakita, pagpadayag sa tulo ka persona sa usa ka Dios, pagpadayag to siya. Manifestation. Wa sa kamay malo nga kanang pagpadayag na sa tulo ka persona, pagpakita. Diba? Iya man ang giangkon. Di magpasalamatan ni Brad Jaime nga sa nadugay ko na itong istorya dere, nahimo ko siyang Katoliko. Tungkol na po na sa iya pamahayag. Muna ka ng isda,
Madagpa na. Pinagi na po siyang baba. Mao ka na mga isuon. Una ka lang iyang pagpadayan sa usa ka Dios. Kapitulo baba, bersikulo na uy. Wala siya magpakita ang mga referensya. Dari, daghan kayo mga referensya. Ato gibasa. Ato gibadayan. Nga mabasa yun, ang usa ka Diyos sa tulo ka persona. Dili ako. Dili sama sa ka. Brad Jaime, nga siya ay mahumad-humad. Pwede ba nga makahumad ka sa Biblia pulong sa Diyos? Dili! Ngay teaching authority of the Catholic Church na maoy mo pasabot, maoy mo hanay, maoy mo hatag og kahulugan sa pulong sa Ginoo. Ngano nga iyang gipanamdagan tong mga tao nga isulat ni Juda. Buti pasabot nga dunay tuyo og tumong ang Ginoo pagsulat hindi sa balaang kasulatan. Nay tumong pusa kon kita gusto nga musabot sa pulong sa Diyos, you have to accept first the teaching of the Catholic Church, which is the magisterium of the Catholic Church. Kami diri mga ison, wala ni kaugalingon nga hubad sa Biblia. Kay na ay buhing magtutudlo. The magisterium of the Catholic Church. Muna daghang kayo itang mga referensya. Mga dagko kayong mga libro sa kasaysayan, sa pulong sa Ginoo, sa tibuok kalibutan. Dili sama ni Pastor, tayo ni nga. Imantindihan na tao. Bersikulo baba, kapitulo laway. Kamu ba gusto na mo, ana? Sa tumatili kamaturan, ang ilang isabuan. Na kung dili kita makadawat sa kamaturan, unsa may itong dangatan, ining kalibutan ang atong ipuyan. Ngunang hinuktukin ninyo mga ison, o kanang pag-ingon nga usala ka persona ang Diyos, usa ka na kapag pasimpala sa ngalan sa Santissima Trinidad. Nga usa may giingon sa pulong sa Ginoo, mabasa Deuteronomio kapitulo 5 bersikulo 11. Ingon ang Ginoo, silutan ko kadtong mga tao nga magpasipala sa akong ngalan. Kanang pag-ingon usara ka persona pasipala na mga ison. O mabasa na sa Mateo 12 versikulo 32. Kung makasalata sa anak sa tao, pasayloon ta. Apan, kadtong makasala sa pulong sa Diyos, silutan ko gayon. Mao na mga ison. 4 minutes. Nga dinli sa Hebreanon kapitulo 6 versikulo 4, tuguti ko nga akong basahon kini Hebreanon kapitulo 6 versikulo 4. Ingon re, dili na gayon makahimo pag hinulsol, pag-usap, gantong namiya
Kay Usmula ko, dili na kayon makahimo pag hinulsol pag-usab katong namiya. Kay kaniadto diha sila sa kahayag sa Dios. Nakatilaw sila sa gasta sa langit. O sa nagigambit sa Espiritu Santo. Nahibalo sila nga maayo na ang pulong sa Dios. O nakatagamtang sila sa gahong sa umabot ng katuigan. 6. Apan namiya gihapon sila, dili na mahimo ang pagbalik kanila sa paghinulsol, kay gilansang nila pag-usab ang anak sa Dios, ang ilang gipakaulawan at tubangan sa tanan. Tanawa na, kadtong namiya, doon ay gisulti si San Pablo. Obstinacy and final despair. Wa na'y kahigayonan pa nga makahinulsol, kundi destino na ta ngadto sa kalayo sa impyerno. Mula diya sa Marcos 4:11 nagingon, dili sila makakita bisan sila gabasa, dili sila makadungog sa mensahe nga gipaambit sa Dios. Tungod kay namiya sila sa kamatuoran sa pulong sa Ginoo. Muna mga igsoon, niami karon kay paghatag kini kaninyo og kanabang makarealize ta, makaanggo ta sapagkat kita'y tao lamang. Pero kung naan ang kamatuoran, misiklak na silang kaisipan. Mas maayo siguro aron ta makambahan dito sa langit atong timbang-timbangon kung kinsay nagsulti namo dili sa tinuod. Kay dili kalibutan ha, matod pa sa Juan 8:44, ang kalibutan di pa nag-iya sa yawa, istiliwaan 1 minute. Muna mga isuon nga makasala ka kay gigamhan ang kalibutan sa yawa. Pero wala nang pasabot tungod kay gigamhan ang kalibutan sa yawa. Magpauling punta sa yawa. Ngayon si Santiago 4:7, sukli ninyong yawa. Kay kung makita na misubol ka mo kaniya, mugdaratil siya og daghan. Muna mga isuon nga mamalandong ta kay kini nga mo karon diskusyon, dili ni para ni Pastor Jaime, dili ni para sa mga kauban. Kamo karon nga niya diri, una-unaan ninyo, pamalandongin ninyo nga kanang inyong barugan karon, mao na mo ganoy kaninyo ngadto sa kinabuhi o kalipay nga wala tay katapusan nga giandam sa Dios din